Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsonan og mga mahal namong tigpaminaw nining tungura, amo na sab kamong pagadapiton niining usa ka programa sa PBCM kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kini karon ning alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing nga magadapit kaninyo kauta ning tungura na nakamo sa inyong tagsa-tagsa kanamutangan aron mapatalingugan kini makamaturan nga makapagatod kanato sa kaluwasan. Kung may mga basahon man na gigamit pinasukad sa pagsuportar sa Biblia nga gitudlo ni Master kanamo, gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O dining tungura karon sa dili pa ang mga kaubang ebanghelista padayon sa pagpahinumdom sa tanang kaigsunan nga karong Disyembre 29 kinahanglan ang atong atensyon sa pag-attend sa atong General Conference o labi na usab sa sulod sa usa ka tuig adunay Marso 10 o adunay Agosto 19. Karong paaboton nga Disyembre 29 mao ang atong pag-attender. O magapanghinaot nga kini atong pagabuhaton. O karon magapaila pa ang kauban pang mga ebanghelista. Kumusta kaninyo mga regalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebeco nga kauban kanyo karon. O gani pa ang kauban ng ebanghelista. O kinusab si Brother Cesar Patio, makikuban nga po ninyo ito pagtuon karon sa mga langitong lamdag sa kinabuhi. O gani pa usab ang laing pang ebanghelista. Kumusta ka na yung mga kailangan ng mga igsunan? Giniusap si Brother Jezreel Macarayo ng musa nga makikuban ni takna. Nitong mura magkapaila pang uban pang ministro. Kiniusap si Brother Rumi Rama Camus. Kumusta ka ninyo mga kaigalan ug mga kaigsunan kini si Brother Hermogenes Macarayo katamayayong ninihiyo na karon sa pagkatod sa mga maturan nga naga ninyo ug ninihiyo na ikauban pa nato sa pagkaministro. Kumusta ug mayong pagpaminaw usab kanatong tanan mga minahal nga tigpaminaw sa gihapon. Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos moyosa nga inyong makauban ining tungura. Duha ka oras kita mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog dinhi sa RP DXQ o Teleregio Cagayan de Oro City. Alas 12 ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Live kita sa Facebook mga kaigsunan o makita usab kita sa Parasat Cable TV5 o makita usab ninyo kami sa YouTube ang mga programa sa PBC. Mikiin lang RP DXQ o mga langit ng lamdag sa kinabuhi nyo ng masudong programa sa PBC. Mabati usab dinining sibihan sa B-Radio 105.5 Waikurat FM Balingasag, Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab dinining sibihan sa Power Radio Villanueva Misamis Oriental alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas sa kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab dinining sibihan sa DXRU Radio Ultra Cagayan de Oro City alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa Kabuntagon matag adlawng Domingo. Mabati usab din inining sibihan sa Radyo Bandera Iligan City alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa Kapunon matag adlawng Domingo. Mabati usab din inining sibihan sa RMN DXPR Pagadian City launa ngadto sa launa media ang tagna sa Kapunon matag adlawng Domingo. Mabati usab din inining sibihan sa DXDR Dipulog alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Mabati usab dinining simbahan sa DXMM FM Calamba Misamis Occidental alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon matag adlawng Domingo. Mabati usab sa DYLE sa Cebu City alas 11 ngadto sa alas 12:15 mga kaigsunan sa Udto matag adlawng Domingo. Mabati usab ang atong programa. Mabati usab dinining simbahan sa DYHR sa Toledo City, Cebu alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas Buntagon matag adlawng Domingo. Mabati usab dinining simbahan sa Power Radio Valencia City, Bukidnon alas 3:30 ngadto sa alas 4 ang tagnas Gapunon matag adlawng Domingo.
Magbabati usab din hinining sibihan sa DXRA Radyo Natin 100.9 FM sa Manolo Fortich, Bukidnon, alas 5 ngadto sa alas 6 taknas kagabihon matag adlawng Domingo. O ang mga pagpanimbayan namo mga kaigsunan, labi na sa mga igsoon sa pagtuo nga nagsudong kanato via Facebook nila ni gikan sa Alabama, Tennessee, West Virginia, Maryland, United States of America, sa mga Amakiton and Hermias family, nila ni Juanito and Justina, Amakiton Hermias family, Brother Miguel Hermias, Brother Juanito Hermias Jr., Sister Julaila Hermias Harrison, Brother Alegriano Hermias, Sister Charminia Hermias, Sister Rever Lilita Hermias Barton, o kang Brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagasudong sila kanato via Facebook gikan sa United States of America. Mayong pagpaminaw o pagsudong kanamo, brother and sister. Madusab kang Brother Churli Gabaya Cartagena. Nagatanaw usab siya sa atong programa live sa Facebook, usab yang tanawon usab sa YouTube, Brother Churli Gabaya Cartagena. Yadtong gusto magpadangat sa mga pangutana mga kaigsunan, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. O karon sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong pag-isgutan, mga mahal namong tigpaminaw, dili ikalimod nga sa matag pagtulunan, adunay mga pagpanubag nga buhaton sa pagdipinsa sa baruganan pag matandog. Dili man na malimod nato, pero adunay atong mga pagkatingala lugar kay kung adunay ay atong buhaton sa pagtubag, labi na sa ilang mga pamahayan. Ang gibuhat daw kuno namo, mga matang sa pagtuis o tuhod kay sila man daw kuno'y kamaturan, mailhan lugar kibali kay ang buluhaton, sigihan lang gud o sige kuno nga mga atake. Unya, basta ang moatake, dili man gud daw na kamaturan. Ya, matingata nga, kusog ba mga atake sa Iglesia Katolika Romana, ug mo na'y pasikaranan nga basta atakihon og ang niatake dili na tinuod, ay di po sila tinuod. Pero ang among punto, naman ta sa nasod nga may kagawasan sa pag-exercise sa atong relihiyon o pagtulunan kay naman na gihatag o nalatid man na sa atong batakang balaod sa Bill of Rights. Sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights, Article 3, Section 4 ug Section 5. O siya giingon rin karayo. Gitagaan tag freedom of speech diha sa Section 4 o sa Section 5, gitagaan tag freedom of religion. Busa dunay libertad ang tao sa pagpili asa ang relihiyon ang imong pilion. Karon naay katungod nato sa matag usano. Unya ato lang pamation mga mahal namong tigpaminaw para dinhi ta mo kuha og pasikaranan. Kay kini daw bolhaton lugar kay bali namo matang na kini nga pagatawgon nga usa lugar ka sistema sa pagtuis mga mahal namong tigpaminaw. Unya atong pamation og kini bang sistema namo mao ba ni ang sistema sa pagtuis? Inyo lamang patalinghugan. Tulong sa tupad, kanang ilamong ko, makulagit ang pagtuit sa kamaturan. Wala nga magtingalatan nga sa mga ubang na mga pagwali, kita mo atakihon tulong kay nagsulti mo buta sa kamaturan. Wala nga ang atakihon, katubig nagsulti sa kamaturan kay masuko ko na sila na, uy, kung sa mga ilang pagwali, kamaturan man eh. At ang nga taman eh, at mo ba yung pagtuit sa kamaturan. Okay. So, tatawag tayo na kami mga sa magtutudlo. So, nagtulong po sa kasamahan. Ako sa batang mga di mo nagpapagkabot sa kayo sa maturan. Kaya naman nadali, makabot nilang kayo sa maturan. Kaya
kung mag-isog na sabot, para sa mga yun. Atong nakita nga og maglisod na gani kuno daw mi, o may lain aning ipadungog maglisod na gani kuno mi pagsabot, tuison gyud kuno. Unya si atakihon kuno. Ya amo ra bang panubag nga sige ra ba mi giatake sa kauban nilang 70 Adventist. Unya lagi kay sila man sa barista, di murag malain pud lugar sila na karon. Kay kung moatake ta, ang moatake di man day kamaturan, di na to kamaturan tong ilang kauban. Si Mitchell Bedillo. Kay kung pananglitan basihan kay ang atoa dili man day pag-atake na mao na nga wala gyud kauban gid nila gyud nga mohimo sa pag-atake. Okay. Ang katarungan lagi, pagtuis naman lugar kunuhay ning among gibuhat, mo kununay trabaho sa gitawag og mini nga mga magtutudlo. Na niya pa, mga malamong tigpaminaw atong patalinghugan, diri nato ipasuka ng atong mga pagtubag. Niya. Mga delikado ng sol, atong laruhon, sugdog na ito. Ito ang ginatubayan kasulatan. Nga kung ang tao gani buwali, sugwahi sa bilang kasulatan, kaya maugutin ang tubayan ng binig, ang pagkakalang sa mga. Atong nakita nga ang tao gani kuno nga klaruhon gyud kuno nato ang kasulatan kay ang tao gani kuno nga mutuis gyud sa kasulatan mao daw gid na ang mini nga pagtulunan. Mga malamong tigpaminaw og dili ta motuo sa kang kibuloy kay nagpatuo man siya nga siya si Hesukristo unya sa among dapit sa katumanan Master Tomas din ni Senior naa sa kahimtang sa Espiritu Santo. Dili nagpasabot niya na nga mauna ang atong minion tungod kay nagdala sila ni ana. Ang sistema god og tinuod ka imo bang kapamatud-an ang imong pag-angkon niya na. Kay ang Biblia nagtudlo man nga dili ka mangunay sa imong kaugayon katungdanan ug do naman tay katungdanan kinahanglan tinudlo ta sa Dios sama daw kang gitawag og kang Aron. Ato sang basahon bad Ronnie, hain ba sa Biblia nga dili gyud pwede ang usa ka tawo nga mangunay gani sa pagpahayluna sa iyang kaugayon katungdanan tinawag og tinudlo siya sa Dios. Og atong mapribahan nga si Kibuloy nag-ingon siya nga appointed the Son of God, daghan gani siyang ipanghambog Brad Ronnie nga ang linog pag-ingon daw niya og stop pud kuno ang linog na mo na aron ya napamatud-an ka nga siya gyud ang nakapa-stop niya na muna nga kung mag-ingon ta nga kita mao ang matud nga katawhan sa Dios mapamatud-an ka nato kita nga mag-ingon nga maunay nagtuis sa kasulatan gisundan ta o sigihon tag-atake tungod kay naa magbutas kamaturan mong atakihon ta. Di mawa na karon busa di pwedeng mga takip pud mo sa ubang pagtulunan kay mawa ang inyong pagkakamaturan. Mo man ang atong susihon mga malamong tigpaminaw. Hain ang prueba sa Biblia bradori nga bisan sa katungdanan sa pagkakatawhan sa Dios kinahanglan tinudlo ka sa Dios. Dini Reverend masahon ako sa Hebrehanon kapitulo 5 bersikulo 4. Ingon ini mga kaigsunan ang mabasa sa Biblia. Og walay tao nga mangunay sa pagpahiluna sa iyang kaugalingon diha sa maong katungdanan. Wala daw tao nga mangunay kanang miundag. Ako mao ni siya. Nagalagad kog Dios mo ni akong kahimtang. Sa Biblia walay tao daw nga mangunay sa pagpahiluna sa iyang kaugalingon katungdanan. Kung dili sa Dios tinawag siya alang niini maingon kang Aaron. Kinahanglan tawagon sa kadiay sa Dios kag gitudlo ka sama kang Aaron. Dili ta mangunay sa tudlo sa tungkagan nga unsa kita. Nakaron, bisan ang ilang basahon, nagtug-an mga malamong tigpaminaw nga kapag ka kining gitawag og mga hitabo sa katapusang panahon ni Ellen Goldwight. Ang ilang pagpamatuod, kung dili tukma nas kasulatan, katong ilang giingon, nagtuis lugar, nagtuis dili na tukma sa kasulatan. Pero ilang gingon nga og sigihan
o giatake kuno sila busa kay natural na lang kuno kay naamang kuno sila sa kamaturan at takihon niya ug wa na gani kuno mahimo tuiso na lang gyud kuno nato ang ilang mga katarungan. Ang ilang basaw nagtug-an sa pena 129 nagingon ang mga pagtulun-an niining mini nga mga Kristo dili tukma sa kasulatan. Pag magisgot niya ang ilang basahon o dili makapatukma sa kasulatan, lugar na tuis na. Mini na nga Kristo. Busa, di na mister pa nga mag-angkod pa kag ako si Kibuloy, ako may Kristo niya. Mingon ditag, mini. Kung mapamatud-an na to nga mini siya, muna kay sama ba sa panahon kang Kristo, si Kristo giingnan man po giyawaan na tinuod na dito kay naamay nag-ingon kang Kristo nga giyawaan. Mao nga kinahanglan ay balido nga rason na karon. Pag dili mo patukma sa kasulatan kay nagtuis man. Og adunay matang sa gitawag og pagtuis, lugar kung kami may nagtuis, pero mao ni nga sa atong pagtuon karon, mao ning atong susyon nga sa milabayng Domingo, ilang man gipamatud-an nga ang pagbantay daw sa adlaw nga igpapahulay, mao ilhanan daw nga katawhan sa Dios musa mo na nga atong tun-an nga ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay mo bay ilhanan nga sila katawhan sa Dios. Mo na karon kay lugar kami sa among bahin nagbantay sa kasuguan pero batang sa adlaw nga igpapahulay nga dili na pabantayan. Wala na may magbuhat niya na. Pero na sila'y mga katarungan nga gipangduhian kung inyong gisundan mga malamong tigpaminaw, nga kining adlaw nga igpapahulay, gipanalanginan daw gid na sa Dios o ang gipanalanginan, di na gyud na niya usbon pa. Kay nga no, nga gibuhian na, para gyud ang adlaw ipapahulay, mo na'y barahan nga sila katawhan sa Dios. Tinuod man nga sa sinugdan ang adlaw nga igpapahulay gipapatuman. Hain ang priba Brad Cesar sa adlaw nga igpapahulay nga gipapatuman unya kini mao ni nga gipanalanginan gyud pud ang adlaw nga igpapahulay dili ta molalis niya. Ani kining sitas ni Larry Berry na nakasulat sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 ilapusta nga to sa 11 ang atong pagbasa. Ingon nini, hinumduman mo ang adlaw nga ipagpahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka o buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Apan ang adlaw ikapito may usa ka adlaw nga ipagpahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Meaning adlaw dili ka magbuhat ikaw bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babae, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babae, bisan ang imong kayupan, bisan ang imong isgutanin ang imong dumuluong nga naa sa sulod sa imong mga putahan. Kay sa unom ka adlaw, gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga naa nini. Og nipahulay sa ikapito ka adlaw, busa gipanalanginan ni Jehova ang adlaw nga ipagpahulay ug gibalaan niya kini. Walay lalis mga kahigalaan, mga kaigsunan, nga ang adlaw nga ikapito, mo ni yun ang balaan nga igpapahulay. Bawal magtrabaho ka sa adlaw nga ikapito, o ang unom ka adlaw nga gihatag, mo lay ipagtrabaho ka. O ang pag-ila sa adlaw nga ikapito, mo na nga walay lalis ka na Sabado. Kay ang unang adlaw sa semana, kung imong tan-awon ang kalendaryo, mo na ang Domingo. Di, kung nag-una na, Domingo, Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Bernes, Sabado. Di sa ato pa, ang Sabado, maugyod ang ikapitong adlaw sa makita nimo nga ang unang adlaw sa semana mao ang Domingo. Unya, kining adlaw nga ikapito, mo man ni ang gipanalanginan ni Jehova. Tanaw na to. O kini daw ang gipanalanginan nga adlaw nga ikapito ni Jehova,
Mo daw ni ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay kay mo ni ilhanan para sa mga katawhan sa Dios. Tinidin mo apply sila nga nagbantay mas adlaw nga igpapahulay, so sila na ang katawhan sa Dios. Hain kining sitas nga gihawiran nila nga timbre o ilhanan ni sa mga katawhan sa Dios nga ang ilhanan magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Brad Romy, sumala sa Biblia. Tiniribirin na itong mabasa sa nakasulat sa Ezekiel, Kapitulo 20, versikulo 20 na gayon. O balaana ang akong mga adlawng igpapahulay. O sila, mahimong usa katimaan sa taliwala, kanako o kaninyo. Aron kamo, makaila nga ako, mao si Jehovah nga inyong Dios. Busa, nakita nato nga sa Ezekiel 20:20, og balaana ang akong mga adlaw igpapahulay. Tanawa dinhi mga malamong tigpaminaw, daghan pa niya, og balaana ang akong mga adlaw igpapahulay. Og sila mahimong usa ka timan sa taliwa kanako og kaninyo. Di timaan daw ni sa Dios og timaan po diya sa iyang katawhan. Ingon dayon nga pabantayan og balaanon ang adlaw igpapahulay kay matud pa sila mahimong usa ka timan sa taliwa kanako og kaninyo. Aron kamo makailang ako mao si Jehovah nga inyong Dios. Ilhanan din nga nakaila ka ba nga si Jehovah imong Dios? O, di nakaila ka. Ang Dios nakaila po nimo kay dunay timaan nga ang timaan ipagbantay sa adlaw nga matud pa balaana ang akong mga adlaw igpapahulay. Kay kining adlaw igpapahulay, mao ni ang gipanalanginan sa Dios kay ang Dios nagbuhat sa tanang mga butang daw walay lalis. O sa ikanom kaadlaw nahuman ang maong buluhaton sa ikapito kaadlaw mipahulay siya og giana mipahulay din siya og gipanalanginan niya. Ay nang prueba Brad Gisrel nga mao ni ang mabasa sa Biblia nga mao ni ilang gihawiran og di ta mosupak kay tinuod man pero kung ignog ipadayon wala na tadya niya na ato raning susihon karon. Niya itong basahon diri sa nakasulat sa Henesis yung Kapitulo 2, versikulo 3, 1 lapos na ngadto sa 3, gingon, og nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibuok nga panon kanila. Ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo ug ipahulay siya sa adlaw ikapito. Gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo ug gipanalinginan sa Dios ang adlaw ikapito ug nagbalaan niini. Tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga iyang gibuhat ug nahimo sa Dios. Sa giingon nato mga malamong tigpaminaw nga ang giingon og ang ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo. Kung giingon man nato gaganina nga sa ikaunom adlaw natapos ang buluhaton, pero sa ikapito kaadlaw mao gyud pagtapos no so wala sa nakasulat sa Biblia. Kay gano pagkatapos niya takdo gyud nga sa ikapito kaadlaw natapos kay di naman siya mo trabaho di kung atong una-unaon ang trabaho sa ikaunom gyud kaadlaw kay ikapito wa na may trabaho. Pero pag ingog gitapos natapos niya ang iyang bulaton nahuman gingon na og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo natapos kay gano ipahulay man siya unom ba kaadlaw ang gihatag pagtrabaho apan sa adlaw nga ikapito dili gi ka magtrabaho. So muna ra gyapon ang but pasabot na ang punto diya nga gipanalanginan gyud sa Dios ang adlaw nga ikapito. Na karon para paghatag og puriba nga nahibaw pud ta niya na kay kung wa ta mahibaw di na to basahon. Unya karon og di na ta magbantay sa adlaw igpapahulay unya mo pasabot tas mga tawo kay sila bitaw o kamo bitaw nagpasabot man mas mga katawhan nga ang ilhanan sa Dios kay naay timbre ang Dios nakailas mga iya busa kamoy nagpaila nga iya sa Dios kay nagbantay mo sa adlaw nga igpapahulay di katunga magbantay sa adlaw nga igpapahulay giatake po ninyo. Muna, mga mahal na mong tigpaminaw mo na inyong hunaon-naon. Ang atua,
magdipinsa mi sa among kaugalingon kung magsulti mo niya na, o kung kami magsulti, magdipinsa pud mo sa inyong kaugalingon. O kung magsulti ta, kung unsa may mga basahon nato sa doktrina, di ta manglapas-lapas para sa inyong mga kauban o sa una pang mga kapanahonan. Kupulay nga diha tang bahina ang atong iaway ang doktrina og natuisma nato ang kasulatan para both side pwede nami matawag og mini nga Kristo o kamo pwede matawag og mini nga Kristo base sa sinulat ni Ellen Goldwhite kining inyong basahon nga mga hitabo sa katapusan ni Ellen Goldwhite. Kung balikan ko pagbasa ang pahina 129 nga nagingon, ang mga pagtulunan nining mini nga mga Kristo dili tukma sa kasulatan. Busa katong gisulti sa inyong kauban nga atong napabati nga basta magtuis sa kasulatan mo na ang mini nga pagtulunan. Nakaron sa Biblia bagyod mutakdo bagyod bad makarayo nga makaihap kita nga ang ikapitong adlaw maugyod ang Sabado o sa unsang pagi? Makaihap kita. Kanang naa sa kalendaryo nga atong makita nga ang nagunang adlaw gyud Domingo, mugawas sa kapito Sabado gid siya. Kung magsugod may kadiha sa unang paghihap ng adlaw sa Domingo sa kalendaryo. Pero sa Biblia sab nagisgot sab dinhi bisan pa sa SDA Bible, sa King James Version o sa SDA Bible, naghisgot diri nga doon na po'y nahaunang adlaw. Unya ipasibo din nato kung kanang naa sa kalendaryo o musibo pa po dinhi. Niya basahon ako pag-una ang kining ilang Biblia, SDA Bible, sa Lucas 24:1. Apan sa pagkaadlaw na, nga nahiuna sa simana. Bisag niya lang kukutob. Dunay giingon nga nahaunang adlaw sa simana. Oo, sa atong nabasa sa Biblia. Kunya ang kalendaryo po dunay nahaunang adlaw. Domingo man diha. Diri sa SDA Bible, nahaunang adlaw ra ang gibutang diri. Na atong susihon ni unsa ning nahaunang adlaw. Niya man ning Bibliang Katoliko karon maayong balita Biblia nga may imprimatur ni Julio Cardinal Rosales ug gipanag-usahan ni sa pagsulat sa mga scholar sa Biblia Katoliko ug Protestante sa maulang gyapon nga sitas. Atong susihon ba kung unsa ning adlawang nahauna kanang giingon sa SDA Bible sa Lucas 24:1. Sa maulang gyapon nga sitas Lucas 24 bersikulo 1 kini na Biblia akong basahon giingon. Sayo kaayo pagka Domingo sa buntag bisag diha lang kakutob. Kana dayong haunang adlaw sa semana. Ibasi nato sa Biblia, mapuribahan nato nga ang haunang adlaw diri sa SDA Bible bisan pa sa King James Version, ang haunang adlaw mugawas nga Domingo, takdo gyapon sa kalendaryo. Di sa kalendaryo ka man o sa Biblia, mapamatud-an mugawas gyud nga ang ikapitong adlaw Sabado kay ang unang adlaw mao man ang Domingo. Nakaron. Unsa din ang batasan o katarungan mga mahal lamong tigpaminaw? May gigamit dayon nga sitas, tanaw nato og nakapatakdo ba sila tungod sa paniguro lagi kay ang adlaw nga igpapolagi panalanginan man sa Dios na mabasa tuod na mo man ang atong sundan mga malamong tigpaminaw og sa drama pa ang drama di gani matapos magsugod lekas sinugdanan og sa tunga-tunga ni mundang kanang pamati wa gid kay konklusyon wa gid kay nahibaw-an unsa ba kato ang katapusan nato. Mosab ang adlaw nga ipapulay na gipanalanginan dili nato malalis. Pero kay gipanalanginan maning adlaw nga igpapahulay mao nga aduna day ilang gigamit nga sitas. Ang unang Kronikas 17:20 nga ang gipanalanginan daw sa Dios wala na ginay katapusan kay aron to ipapalutaw kay gipanalanginan man sa Dios ang adlaw ipapulay, wala may katapusan ng gipanalangin sa Dios. Mao nga di gyud matapos ang adlaw ipapulay. Kay naman kuno yung mga tao nga basta gani kuno magisgot na sila adlaw nga ipapahulay. Tuison na dayon kuno. Nga maor ba na ang balaod sa Dios nga gihatag para sa mga katawan sa Dios. Palihog pagbasa sa ilang gisitar nga sitas nga atong gipadungog nila brethren nga ato ding susihon og kinibang sitasa sa gitawag og unang Kronikas 17:20 kinibay naghisgot banig
para sa adlaw nga igpapahulay. Niya ang akong pagabasahon. O karon kini nakapahimot kanimo sa pagpanalangin sa balay sa imong alagad aron kini magapadayon sa walay katapusan sa tubangan mo. Tungod kay ikaw o Hiuba nagpanalangin o kini gipanalanginan sa walay katapusan. Nakakita din og sitas kay nag-ingon ra ba mo nga ang magtuis ra ba sa gituis kuno wa naman kuno mahimo be o mahimo gituis kuno ang ilang kamaturan na ang magtuis daw kay mga mini man kuno na atong susiyon og magamit-gamit ang sitas nakatakdo ba o kinsay nagtuis. Kining gibasa din gingon og karon kini nakapahimuot kanimo sa pagpanalangin sa balay sa imong alagad aron kini magapadyon sa walay katapusan sa tubangan mo. Tod kay ikaw o Hiuba nagapanalangin og kini gipanalanginan sa walay katapusan. Ang gipanalanginan kuno sa Dios mga malamong tigpaminaw walay katapusan. Dabi karon din adlaw ipapawlay baning gipanalanginan. Uy dili oy pagkalayo ra. Ang gipasabot din ug karon kini nakapahimuot kanimo sa pagpanalangin sa balay sa imong alagad. Ang balay di ay niini mo gipanalanginan ang alagad sa Dios nga may balay gipanalanginan dili ang adlaw ipapahulay mo gipasabot niini. Hain ba Brother ni ang gipasabot nga balay nga gipanalanginan abi nila Sabado ni kay gipanalanginan man sa Dios nakakitag gipanalanginan sa walay katapusan ila yung gisuportar gikan sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 8 hangtod sa 11 o sa Hinesis. Kung mabasa, 2 ug sugdon mag-1 hangtod sa 3 nga gipanalanginan ang adlaw ikapito. Pagsuportar, pamugatan, nga ang gipanalanginan, walay katapusan, pagbasa na to, di man ang adlaw ipapol ang balay man sa alagad sa Dios. Kinsa man kanang balay sa sinugdanan nga gipanalanginan sumala sa pagtudlo gyud sa Biblia kay atong susihon sumala sa mga pagpamatuod mabasa ang gibasa o ng Kronikas 17:27 kay katong uban ato sang lakturan tong uban nga mga porsyon badrone pero balikan ra nato ang 17:27 may ilang gibasa ato sang sugdon unsay gipahayag dinhi sa unang Kronikas Kapitulo 17 kung atong ikantik sa di pabasahon ang versikulo 27. Okay, ato ning trisapon kay para nila nakabasa sa kananggingon nga gipanalanginan sa walay katapusan gidahom na dayon nga pahulay ning Sabado. Basahon ako ang versikulo 1 sa kapitulo 17 sa unang Kronikas. Kanang 27 mo nang katapusang versikulo, conclusion mo na. Basahon ako, versikulo 1 ngadto sa 14. Ngadto sa unang Kronikas, versikulo kapitulo 17, versikulo 1 no? O ngadto sa 14. Okay. Okay niya. Itong basahon ninyong paminawan, mga tigpaminaw, mga minahal nga tigpaminaw. Og nahitabo sa diha nga si David mipuyo sa iyang balay. Nga si David mingon kang Natan ang manalagna. Aniya karon, ako nagapuyo sa usa ka balay nga sidro, apan ang arka sa tugo ni Hiuba nagapuyo sa ilalom sa mga kortina. Og sinatan mingon kang David, bata ang tanan nga naa sa imong kasing-kasing, kay ang Dios nagauban kanimo. Og nahitabo sa maong gabi, ngang pulong sa Dios midangat kang Natan nga nagaingon, lakaw, og subinli si David nga akong alagad, kini mao ang giingon ni Hiuba, dili ka magtukod og balay alang kanako nga akong puy-an. Kay wala ako magpuyo sa usa ka balay sukad sa adlaw nga gidala ko ang Israel hangtod nining adlaw apan ako magbalhin-balhin gikan sa usa ka balong-balong ngadto sa usa ka balong-balong ug gikan sa usa ka tabernakulo ngadto sa usa. Ato mupusa tagadit Brother Nino. Sige red. Si Hiuba o ang Dios adunay instruction mahitungod kang Natan Nga pasuginlan si David. nga pasuginlan si David nga alagad
ni Hiuba o alagad sa Dios nga kini daw ang giingon Hiuba, dili ka magtukod og balay alang kanako nga akong puy-an. Kay ang Dios daw wala magpuyo sa usa ka balay sukad sa adlaw nga gidala lugar niya ang Israel hangtod nining adlaw. Pero ito ipadayon ba doon? Okay, niya. Sa tanang mga dapit din ako naglakaw uban sa tibuok Israel, namulong ba ako sa usa ka pulong sa bisan kinsa nga maghuhukom sa Israel, nga akong gisugo nga mao'y magbalangkay sa akong katawan, nga nagaingon, nga nung wala ako ninyo buhati sa usa ka balay nga sidro. Oh, namulong ba daw kuno ang Dios ngadtos maghukom sa balay sa Israel? Nga nung wala ninyo ako buhati og usa ka balay nga sidro. Dayon, Ingon nini, busa karon, kini mao ang ipamulong mo sa akong alagad nga si David. Instruction mo ganito kang Natan, instruction ng Dios. nga pasuginlan si Si David. David, kini mao ang giingon ni Hiuba sa mga panon. Gikuha ko ikaw gikan sa sibsibanan, gikan sa pagsunod-sunod sa mga karniro, aron ikaw mahimong prinsipe sa akong katawhan nga Israel. Og ako naguban kanimo bisan din ikaw mahiadto, og nagputol sa tanan mong mga kaaway gikan sa imong atubangan, og himuon ko ikaw nga bantugan sama sa ngalan sa mga dagko nga tao nga anaa sa yuta. Og ako magatudlo sa usa ka dapit alang sa akong katawhan nga Israel, og magapahamutan kanila aron sila magapuyo sa ilang kagulingong dapit, og dili na pagalihokon, ni magausik pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa una. Og ingon nga sukad sa adlaw nga ako nagsugo sa mga maghuhukom nga ana sa ibabaw sa akong katawhan nga Israel, og pagdag-on ko ang tanan mong mga kaaway. Labot pa suginlan ko ikaw nga si Hiuba magatukod alang kanimo og usa ka balay. Og mahitabo sa diha nga ang imong mga adlaw matuman nga ikaw kinahanglang moadto sa pagtipon uban sa imong mga amahan, nga ako magapahamutan sa imong kaliwatan sunod kanimo nga magagikan sa imong mga anak nga lalaki, og ako magalig-on sa iyang gingharian. Siya magatukod alang kanako og usa ka balay, og ako magalig-on sa iyang trono sa walay katapusan. Ako mahimo nga iyang amahan, og siya mahimo nga akong anak nga lalaki, og dili ko pagakuhaon ang akong mahigugmaong kalulot gikan kaniya, ingon nga gikuha ko kini gikan kaniya nga nahauna kanimo. Kung dili nga ako magapahimutan kaniya sa akong balay o sa akong gingharian sa walay katapusan o ang iyang trono mamalig-on sa walay katapusan. Sa gipakita si David ay ginsaksyonan nga dili siya magtukod ang sunod niya nga kaliwatan. Walay lain nga gipasabot mga mahal mong tigpaminaw, si Salomon mo gitagaag katungod na nga magtukod sa balay. Sumala dinhi sa atong nabasa. O kay si Salomon, mauman ang gitahasan sa pagtukod sa balay sa Dios, unsa day gisulti sa Dios instruction sumala dinhi sa Biblia, Brad Bacarayo. Atong basahon ang gibasa kaganiha ang kapitulo 17 man, versikulo 1 hangtod 14. Basahon na po dahil nako ang instruksyon. Dini sa nakasulat sa maulang gyapon nga sitas, 17 lang Sa maulang gyapon kapitulo. Sa kapitulo 17 sa unang Kronikas, sa dini na taong basa sa versikulo 22, na ilapos nato sa versikulo 27. Aron pagpakita kung ang gipanalanginan diya, di ba mao ang balay sa alagad sa Dios kay ang ilang gingon adlaw man na igpapaulay mo gipasabot pagsuportar nini. Na ginon dire sa pagpahayag kay ang imong katawhan nga Israel, imong gihimo nga kaugalingong katawhan sa walay katapusan. O ikaw Hiuba mahimo nga ilang Dios, Katong balay sa Israel nga iyang katawhan matud pa sa walay katapusan, kaugalingon niyang katawhan sa walay katapusan, og si Hiuba nahimo nga ilang Dios. Dayon, Og karon o Hiuba himoa nga ang pulo nga imong gipamulong may tungod sa imong alagad ug may tungod sa iyang balay. may balay sa iyang alagad katong gi-instruction didto kang David nga dili siya magtukod kundi ang sunod niya nga kaliwatan nga mo Salomon ang magtukod sa balay. Unsa dayon? Mahimong malig-on sa walay katapusan ug himoa sumala sa imong gipamulong. Ug himoa nga ang imong ngalan
magmalig-on o pagapadakuon sa walay katapusan sa pag-ingon si Hiyuba sa mga panon mao ang Dios sa Israel. Usara ka Dios sa Israel ug ang balay ni David nga imong alagad gipalig-on sa tubangan mo. Ang balay ni David nga gipalig-on sa tubangan mo tungod kay ang mutukod sa balay dili si Salomon, dili si David, o dili sa sunod nga kaliwatan si Salomon, pero si Salomon kay anak man ni David, balay gyapon ni David nga gingon nga imong alagad nga gipalig-on sa tubangan mo. Dayon, unsa ni balay ni David o balay sa alagad nga gipalig-on? Giingon sa 25, tungod kay ikaw o Dios ko nagpakita sa imong alagad nga ikaw magatukod alang kaniya ug sa kabalay. Busa nakakaplag ang imong alagad sa sulod sa iyang kasing-kasing sa pag-ampo sa atubangan mo. Ug karon o Hiyuba, ikaw mao ang Dios ug nagsaad ni ining maayong butang na katong mga kuan ba katong mga pagbuhat katong balay nga dili si David nagtukod kundi si Salomon sa imong alagad. Postag kadiyot mao na ning kabulyasuhan lagi kining bersikulo 27 niya. Katong naa sa katong naa sa mga panghitabo sa katapusang kapanahonan kung dili ra bagi kuno muhaom. Di kuno ka makapahaom sa balang kasulatan mo na ang ilhanan sa piki, sa mini, na. Bersikulo 27 mao na dayon ning gipangalanginan dili kay ang adlaw 27 og karon kini nakapahimuot kanimo sa pagpanalangin sa balay sa imong alagad. Mo ning wala gid ignag adlaw aron kini magapadayon sa walay katapusan sa tubangan mo tungod kay ikaw o Hiyuba nagpanalangin og kining gipanalanginan sa sa walay katapusan. Na period human tapos gikan sa bersikulo 1 lapos man nimo sa 27 wa gina mag-mention og adlaw nang gipanalanginan diha. Busa nakita nato mga malamong tigpaminaw nga ang balay sa alagad mao ang gipanalanginan og kini nga panalangin dito sa mga balay kini gipanalanginan sa walay katapusan ni adlaw dinhi nga igpapahulay. Mo na diha mga mahal namong tigpaminaw di nasaypan na pud ang mga pagkagamit niya na. Kung subayon ang prinsipyo ni Mrs. White sa sulat niya sa mga panghitabo sa katapusang kapanahonan, ang ningon kinahanglan nga kamo musulti sibo sa kasulatan kung dili makapasibo mao nang mga mili nga Kristo nga Kristo. Kung dili tukma na sa kasulatan. Sa ato pag maghisgot og mini nga husto nga pagtudlo og mini nga pagtudlo andi bung gawas nga kun di ka pahaom mini nga pagtudlo. Na para gyud ipalig-on giparisan man ning unang Kronikas 17:27 kay ang gipanalanginan sa Dios laging adlaw papulay di gyud tapuso na ingon diyon Brad pangutan na lugar kay bali ang gipanalanginan ba sa Dios pwede ba nga usbon sa Dios ang iya nang gipanalanginan? Siya wala. Dios ra ba kunoy nagsulti ani? Gibasa din ang Números 23 nga kapitulo bersikulo 20. Palig pagbasa Brad Israel atong tan-awon og mo bagi gipasabot nga kini mao gyud ang adlaw nga igpapahulay nga mao gipanalanginan sa sulod sa Números 23:20. Niya sumala sa gisitar mga sitas Reverend, anya karon ako nakadawat og sugo sa pagpanalangin ug siya nagpanalangin ug ako dili makausab niya na. Gipangutana din ang kauban, kinsay nagsulti niya na? Dios. Kung inyong gisundan, mga mahal namong tigpaminaw, murag tinuod po no. Kay tiaw mo'y ang nakasulat din anya karon ako nakadawat og sugo sa panalangin. Og siya nagpanalangin. Og ako dili makausab niya na. Ang gipanalanginan ko dili mo usab. Nakay gipanalanginan man ang adlaw ipapulay kinsa man kuno mo usab. Di na ko na usbon sa Dios, di sa ato pa ang adlaw ipaproblem. Padayon yun na, kay di na usbon sa Dios. Kay gipanalanginan na. Sa walay kalibutan o pagsusi nga kami magkay nagtuis, sa introduction palang daan sa pagkasulti sa 23 versikulo 20 sa Números, nag-ingon na diha daan nga, anya karon ako nakadawat og sugo sa panalangin, pagpanalangin. Dios lugar na. Ang kinsa may nagsugo sa Dios aron mo dawat siya, suguon siya nga panalangin dito Ginoo. Wa ta na
Unya ningon din og siya nagapanalangin, og siya nagpanalangin og ako dili makausab niya na. Tayo gipanalanginan og dili makausab niya na. Kung doon ay gipanalanginan. Ang sulti manggod dinhi mga mahal mong tigpaminaw, nga kung ikaw alagad sa Dios, doon na gani imong panalanginan, ang Diyos po mo panalangin niya na. Sama ra na sa giingon ba sa mukha tag example sa Mateo, no? Ehemplo ni, no? Basahon ko. Kini nakasulat sa Mateo kapitulo nga atong makita dinhi nga usa ka ehemplo nga kung suguon gani ka sa adunay pagsugo sa Dios kanimo na og mopapainom gani ka og kini ang tubig og dawaton nimo ang mga sinugo sa Dios, kibali nga kining niya sa kapitulo 9 bersikulo 40 nagingon sa Mateo, ang magadawat kaninyo sa iyang mga alagad ni, magadawat ka nako. Ug ang magadawat ka nako, magadawat sa nagpadala ka nako. Sa ato pa, kung kita tinuday nga alagad sa Dios pagka magwalita, gidawat ka ng atong giwali sa Dios. Dios na ang inyong gidawat niya na. Kay siya nga nagwali niya na, alagad man sa Dios. Musa, ang magadawat kaninyo, nagdawat ka nako. Pinaagi sa pagdawat sa mga alagad sa Dios nga gidawat sa mga tao. O ang magadawat sa nagsugo, nga mao si Kristo lugar, magadawat po sa nagpadala ka nako. Lugar tanan, gidawat nimo ang sinugo, nadawat nimo po ang nagsugo. O katong nagsugo nga padala ka nimo ingon sinugo, nadawat po nimo ang nagsugo sa atong Ginoong Hesukristo. Mo na ibot pasabot. Nakaron. Kini kay gibasa man ang Números 23 versikulo 20. Kung ato ning tris apon mga mahalam mong tigpaminaw, na ay gitudlo diha, nga kung ato lang ng usisahon pag-ayo, dili tao na ang adlaw igpapahulay nga gipanalanginan nga dili usbon. Unsay priba niya na gadone nga naara sa sulod sa maong sitas o sa context ang answer niya na. Yeah, masahon na to. Ato nagkuning tris apon, sama sa pag-tris up na to kanina sa unang kronikas, igamit nilang 17:27. Para nila kay nakabasa magpanalangin, ila din conclusion para sa adlaw ipapahulay sa Sabado. Pero nahurot na lang natong basa ang unod ayon sa bersikulo 27 sa kapitulo 17, wagi magisgot og adlaw ipapahulay gipanalanginan. Kini po, basahon na to ni atong i-context ni mga kaigsunan kang ilang gigamit ang bersikulo 20 man sa kapitulo 23 si context na to sa bersikulo 1 akong pagabasahon pagsugo dayon ngadto city. Ito anamon atong anamon kini mga kaigsunan. Niya, inyong paminawan. Og si Balaam miingon kang Balak. Timan na nato nga si Balaam, no? Miingon kang Balak. Unsa dayon? Tukuran mo ako dinhi og 7 kahalaran. Og taganan mo ako dinhi og 7 kalaking baka og 7 kalaking karniro. Og si Balak nagbuhat sumala sa gingon ni Balaam. Og si Balak og si Balaam na naghalad sa ibabaw sa tagsa kahalaran og usa kalaking baka og usa kalaking karniro. Og si Balaam mingon kang Balak, tumindog ka, haduol sa imong halad nga sinunog. Og ako muadto, base na lamang si Jehova muanhi sa pagpakighibalag kanako. Og bisan unsa nga iyang igapakita kanako, ako magatugan kanimo. Og siya miadto sa usa ka kalanan nga bukid. Og ang Dios nakighibalag kang Balaam, og siya mingon kaniya, ako nag-andam og 7 kahalaran. Og ako naghalad og usa ka laking baka og usa ka laking karnero sa ibabaw sa tagsa kahalaran. Og siya ba nagbutang og pulong diha sa baba ni Balaam og mingon, bumalik ka ngadto kang Balak. Giinsaksyonan si Balaam nga ipabalik siya ngadto kang Balak. Dayon Og mao kini ang igasulti mo. ngadto kang Balak.
Og siya, si Balaam, ibalik ngadto kaniya, ang Balak, og aniya karon. Siya nagatindog, hadool sa iyang halad nga sinunog. Siya og ang tanang mga prinsipe sa Moab. Og siya migamit sa iyang sambingay og miingon. Gikan sa Aram si Balak nagdala kanako, ang hari sa Moab gikan sa mga kabukiran sa sidlakan, umarika, itunglo ako kang Hakob, og umarika, hagita ang Israel. O tanawa ha? Si kining gitawag og Balaam, giinsaksyonan nga ipaadto siya kang Balak, si Hiuba ang nag-insaksyon. Kay sa versikulo 5, si Hiuba nagbutang og pulong diya sa baba ni Balaam. Og miingon, bumalik ka ngadto kang Balak. Ipabalik si Balaam, ginsaksyonan sa Dios ngadto kang Balak. Og mao kini ang igasulti mo dito lugar kang Balak na. Og siya may balik kadto kaniya, og aniya karon siya nagatindog gaduol sa iyang halad na sinunog, siya og ang tanang mga prinsipe sa Moab. Og siya migamit siyang sambingay. Si kini ang Balaam. Gikan sa Aram si Balak nagdala kanako, ang hari sa Moab. Gikan sa mga kabukiran sa sidlakan. Ingnan dayon nga og siya migamit siyang sambingay og mingon, gikan sa Aram si Balak nagdala kanako, ang hari sa Moab gikan sa kabukiran sa sidlakan. Naaday instruction, umarika, itunglo ako kang Hakob. Ug umarika, hagita ang Israel. Ipatunglo ang Israel. Ipatunglo si Hakob, nga kana si Hakob. Hagita ang Israel, kana sa Hakob, mga malamong tigpaminaw. Maura man na si Israel. Sumala sa Biblia, ay nang puriba nga si Jacob, brethren ni, maura na si Israel at usang susihon. Mupos na tagkadiyot, brethren ni. Okay. Niya, Reverend, sumara rin sa Genesis, Kapitulo 35, versikulo 10 ang giyon, og mingon ang Dios kaniya, ang imong ngalan si Jacob, dili niya pagahinganlan ang imong ngalan nga si Jacob, kundi si Israel na mao ang imong ngalan, og siya gihinganlan sa iyang ngalan nga Israel. Atong timan-an nga, og siya migamit sa sambingay, og mingon, gikan sa Aram, kay sambingay lagi, si Balak nagdala ka nako, ang hari sa mga gikan sa mga kabukiran sa silakan, umari ka, itunglo ako kang Hakob, mao ni si Israel. Og umari ka, hagita ang Israel, mao po na si Jacob. Karon kay na may kuan sugo nga itunglo ko ni Israel. Mao ni ang giingon kibali ni Balak. Balaam ngadto kang Balak. Na karon kay ipatunglo man unsa dayoy tubag bradron kay nipos man tagkadiyot. Tunglohon ba to? Gituman ba nga ipatunglo tong Israel unsa itubag? Okay, atong ipadayon dininetas bersikulo 8 nya atong lapos bersikulo 10 anam lang atong pagbasa Sa kapitulo 23 sa Numeros ingon. Kay ipatunglo malagi sa bersikulo 7 si Jacob ug ipahagit ang Israel. Niyang tubag. Unsaon ko pagtunglo kadtong wala pagtungloha sa Dios? Unsaon daw pagtunglo kadtong wala pagtungloha sa Dios mo sa ang dili gani tungloon sa Dios ayaw gyud tungloha pon. Dayon gingan dayon. Ug unsaon ko paghagit sa kasuko? Ngadtong wala paghagitan ni Hiuba. nakaipahagit man lagi tong Israel nga mora si Jacob na ay tubag nga unsaon daw niya pagtunglo kung tunglohon man gayon nga wa man na tungloha sa Dios. O kung saan po daw sa paghagit sa kasuko, wala man paghagitan niyo ba dayon? Kay gikan sa kinatumian sa mga kapangpangan, ako nakakita kaniya. O gikan sa mga kabungturan, ako nakatan-aw kaniya, aniya karon. Kana maoy usa ka katawhan nga nagpuyo, nga nag-inusara, o dili pagaisipon uban sa mga nasod. Kinsa ba ang makaisip sa abog ni Jacob? Mamunis Israel, si Jacob. Kung mag-isip sa ikaapat kabahin sa Israel, tuguti ako nga mamatay sa kamatayon sa matarong, o himua nga ang akong katapusan mahisama sa iya. Dayon, mo ni ang nakita nato mga mahal namong tigpaminaw nga nakasulat nga nag-ingon sa bersikulo 11 nga si Balak miingon kang Balaam, tubag na. Unsa ang imong gibuhat kanako?
ako nagkuha kanimo. Oh, nagtinubaga na si Balaam ug si Balak mingon kag Balaam. Unsa ang imong gibuhat kanako? Matod pa ni Balak ngadto kag Balaam. Ako nagkuha kanimo. Si Balak mo'y nagkuha di kang Balaam. Matod pa sa atong nabasa, aron sa pagtunglo sa ako makaaway ug ana karon ikaw nagpanalangin kanila gayon. Imbis kay ipatunglo ang gihimo, gipanalanginan man. Unya adlaw ba nga ipapulay dayon ba dun eh? Okay, atong ipadayon. Oh. Sa dosing ato dayon sa 20, yung gigamit nila rin nga conclusion nga nakabasag panalangin, adlaw ipapahulay na Sabado. Okay, katuman giparis malagi ang Genesis 2:1 ngadto sa 3 no nga ang ikapitong adlaw gipanalanginan. Basahon na to. Og siya mitubag og mingon, kinahanglan ba nga dili ako magatagad sa pagsulti niadtong gibutang ni Hiuba sa akong baba? Malugot tubag ni Balaam. Og si Balak mingon kaniya ngadto kang Balaam, kumari ka. Ako nagapangaliw po kanimo. Uban kanako ngadto sa laing dapit. Nagikan didto ikaw makakita kanila. Ikaw makakita lamang sa kinatapusang bahay nila o dili ka makakita kanilang tanan. O itunglo ako kanila gikan didto. Nagsugo si Balak ngadto kang Balaam nga itunglo ako nila gikan didto. Dayon. Og siya nagdala kaniya ngadto sa kaumahan sa Supim, ngadto sa kinatumyan sa Pisga, og nagtukod didto og 7 ka halaran, og naghalad og usa ka laking baka, og usa ka laking karnero sa ibabaw sa tagsa-tagsa ka halaran. Og siya mingon kang Balak, si Balaam, tumindog ka, dinhi haduol sa imong halad nga sinunog, samtang ako makighibalag kang Hiuba didto sa unahan. Og si Hiuba nakighibalag kang Balaam, og nagbutang og pulong diha sa iyang baba. Kang Balaam. Og mingon, bumalik ka ngadto kang Balak, og mao kini ang imong igasulti. Doon na po yung saksyon ng Dios ngadto kang Balaam nga pabalik ngadto kang Balak. Og siya midangat ngadto kaniya, ang Balak. O kaniya karon, siya nagatindog aduol sa iyang halad nga sinunog, og ang mga prinsipe sa Moab uban kaniya, og si Balak mingon kaniya, unsa ang gipamulong ni Hiuba? Og siya migamit siyang sambingay, og mingon, tumindog ka Balak, og magpatalinghog. Patalinhugi ako, ikaw, nga anak ni Sipor. Anak nga lalaki ni Sipor. Giingnan ni Balaam si Si Balak. Balak. Ang Dios, dili usa ka tawo nga siya magbakak, ni anak sa tawo nga siya magahinulsol. Siya nagsulti og dili ba siya magabuhat niya na? Kung siya nakapamulong og dili niya kana pagatumanon, aniya karon, ano sa 20. Ako nakadawat og sugo sa pagpanalangin. Okay, siya nagsulti niya na. Mao to si Balaam. Balaam. Aniya karon ako nakadawat og sugo sa pagpanalangin og siya nagpanalangin og ako dili makausap niya na. Kinsa man giingon dinhi nga anya karon nakadawat ako og sugo sa pagpanalangin ang Dios na og siya nagapanalangin. Gipanalanginan ang Dios og ang tao og magapanalangin sama atong katawan nga tunglohon. Unsaon daw pagtunglo niya atong wala pagtungluha sa Dios? Unsaon paghagit niya atong wala paghagita sa Dios? Namo na nga og siya nagapanayon unya ningon din og ako dili makausab ni ana. Ang adlaw din ang igpapahulay mga mahal mong tigpaminaw. Oy, para pagklaro kining punto lang sa bersikulo 20, naman tay gitawag og Biblia nga Katoliko. Mga mahal mong tigpaminaw, maayong balita Biblia, basahon ko para pagpatinaw dinhi. Kinilang Números 23:20 para pagpatinaw adlaw bang igpapahulay gipasabot dinhi nga panalanginan nga dili mo usab. Una-huna raw na nila sa paningkamot ba, ningon, hibalo kung ato gani ining iatras sa bersikulo 18, ningon, si Balak miingon kang Balaam. Unsa may giingon kanimo sa Ginoo? Miingon si Balaam. Kay si Balak miingon man kang Balaam. Unsa may giingon kanimo sa Ginoo kang Hiuba lugar? Miingon din si Balaam. Tindog Balak. Nag-ingon daw kuno nga ipatindog si Balak. O pamati kanako o anak ni Sipor. Ang Dios dili tao busa dili siya mamakak
dili siya anak sa tao, busa dili mausab ang iyang hunahuna sa Dios lugar. Bisan unsa iyang gisaad baton niya, musulti siya og mahimo kini. Sa 20 doon, hibaloi nga gisugo ako sa pagpanalangin. Human naman niya sila panalangin busa dili ako makabakwi nini. Ang gingon, human naman niya sila panalangin kanang sila adlaw igpapulay na. It is referred to the person, mga malamong tigpaminaw. Busa gingon, hibaloi nga, gisugo ako sa pagpanalangin. Gisugo, ginsaksyon na. Human naman niya sila panalangin Busa dili ako makabakwi nini. Kinsa, katong gipanalanginan. Humanas niya sila panalangin adlaw ipapolay na. Tanawara mga mahalamong tigpaminaw. Kaya di nakita karon nato ang nasay pa nila. Gani, dunay mga istorya ra ba sila ba't makarayo ganina nga nakunoy unsay tawag ani mangutana nila. Unyag pagpangutana kuno na daw kibali na mati niya gamiton ra daw kuno punan ikontra dito sa kauban. Sa diha kuno nga mutubag na kuno sila adto kunong muhimos pagpangutana kuno ang ila kunong tubag isingki pug kuno dito sa kauban para pug kuno nila. Naon sa may problema og parehas magtubag. Kay kung pananlitan karon wala mo nagka-sukwahi ng inyong mga tubag, wala man nagsunumpakay ang inyong tubag, wala'y problema, anak, ano, kung manubag mo, parehas man mo tanan, uniform mo tanan, wala may kabang nga makita, anak, karon mga listener sa inyong programa. Murag makasabot tunta nga, naan mapagtingali ng utana nga, wa nila siguro tubaga kay ilang una. Murag mo singki man ni dito sa atong kauban. Kay kung panalitan ilang tubagon, base na po ning atong tubagan ni, gamito na po niyo, i-contradict na po nito sa kauban nato nga pastor. Na ang problema ron, gitaguan ninyo ang tinod nga katarungan. Ha? Kay kung bakak tong inyong kauban nga nagsulti, di isulti ninyo ang tinod, mahadlok mo. Mo na diha. Dabi ka na nagpadalag, pangutana diha ninyo, na nanginahanglan gina siya, o kini nangita, pas kamatuoran ka ng inyo, na doon sa pagkibalo, kamatuoran ng inyo, nga inyo mang taguan ang inyong tubag, kay mahadlok mo, isingki ang inyong tubag dito sa inyong kauban. Nga ang ato man nga nakita na to, kay naningkamot man sila, pagpangita nga kita'y magtutuis. Pusa ato pong gitubag, nga ang rason na to, kamoy nagtuis. Kung dili ka pamatud-an ang tinor diha sa Biblia kay nag-ingon bitaw mo nga kinahanglan unsay nakasulat sa Biblia mo na atong isulti. Nagsulti mi sa Biblia, nagsulti po mo sa Biblia, nanubag mo sa Biblia, nanubag po mo sa Biblia, igamit mo sa Biblia, igamit po mo sa Biblia, nanabot mo sa Biblia, nanabot po mo sa Biblia. Ang problema ron kay ang pagpanabot namo nasibo o wala. Napagiwala ang inyo nasibo wala. Mo na napagiwala gi masibo sa ilang sinultihan. Ningon sila ang ilhanan sa kamatuoran pero minti ginang atakihon. Na kamo man kamoy tinuod na katawhan kay kamo man kay nagdalas ilhanan nga mao ang adlaw igpapahulay. Pangutana, kung mubuhat dai mo sa paghilabot ngadto sa isig ka pagtulon-an dai na mao dili na pud mo kamatuoran dai. Kay maghilabot mo kung sa may itong inyong giingon dai nga matud pa nimo ninyo magbantay inta kay niining panahon dunay mga piki nga magtutudlo. Ano sa man na? Di na pagpanghilabot na karon kay hilabot mo katong giingon ninyo nga piki nga magtutudlo di nahimo hinontong tinuod ug mao may ilanan na kun atak iyon tinuod na. Di ayuhon mo na giingon nga kanang giingon ba nga naraba sa gitawag og contemporary English version pa doon nga kinahanglan musulti ta una-unaon sa di nato. Niya giingon ba doon bantay contemporary mga kaigsunan. Ini si kuano mga bantayanan lagi pagmubuhi ta og mga kining pulong ba nga wabitaw nato pamalandungi mga tuhon-hona. Ang ingon sa Biblia dinhi sa Proverbio kapitulo 29 bersikulo 20 sa contemporary English version ng Biblia kung pagbasahon. Gingon kini sa pagpahayag dinhi nga sa pagpahayag bersikulo 20, there is more hope for a fool than someone who speak without thinking. Aduna pa daw, labaw pa nga paglaom alang sa usa ka buang kay kaniya nga namulong nga walay paghuna-huna, walay pagpamalandong ba. So,
kung nasa sistema na to sa pagpamatuod, nakita sa kamaturan, nung niya dito nabulyaso ta, nibuhi ta, nigamit tag sitas Biblia, atong ipahaom sa atong doktrina nga nagbantay kas adlang yung pupulay, wani muna, nga di na muhaom dito sa adlang yung pupulay. Ang gingon sa Biblia, mas mayo pa ang usa ka buang. May labaw mapabot pa. may mapabot pang labaw, kay kaniya nga namulong nga walay paghuna-huna. Busa, huna-hunaon, nato mo ni nga ato gyud Brad Ronnie, gihuna-huna ginato ni sa makadagan ning atong gisulti. Na mao nga pag una-una nato sa gisulti, supak sila, ilang supakon, amano bagram punta. Na karon niya ilang doon ay atong nadunggan gani nga nangutada nga kanang ilang mga pagsagang sa adlaw ipapolay apil ba ng unang Kronikas ikaduhang Kronikas Kapitulo 2 versikulo 4. Doon naman tay mga makabati mungod ta kay mag-una mungod sila bro usa pa ta. Gingon nga apil kuno na pero dili lang kuno ng unang ikaduhang Kronikas 2:4 apil man kuno ni silang pagpamatuod. Ato basahon kay apil mas pagpamatod kay naaman diha nga walay katapusan. Palit pagbasa Brad Cesar sa ikaduhang Kronikas 2:4 apil man ni sa ilang pagpanghugot nga wala gi katapusan ang adlaw nga igpapahulay. Ani Reverend basahon ta ang imong gisitar ang ikaduhang Kronikas Kapitulo 2 versikulo 4 aniya. Anya karon ako buot nang magatukod usa ka balay alang sa ngalan Jehova nga akong Dios aron kini ihalat kaniya og sa pagsunog sa tubangan niya sa insenso sa mga mahumot nga mga panakot og sa tinapay nga igabutang sa tubangan sa Dios sa kanunay ug tungod sa mga halad nga sinunog buntag ug hapon sa mga adlaw nga ipagpahulay ug sa mga bag-ong bulan ug sa mga tinudong pista ni Jehova nga among Dios kini maoy usa ka tulumanon nga walay katapusan sa Israel. Apil man kuno ni ato manang nadungog. Kung mag-review mo sa ilang pamatuod mga malamong tigpaminaw, ilang mga ding ipamatuod nga na naglantaw nila sa Facebook ba doon no? Or sa YouTube ba? Na kung apil ni amo pa bugat na po din wala tay lalis kini noon. Ang ipasabot din nga adlaw nga igpapalay kini mo'y tulumanon nga walay katapusan sa Israel, tinuod gid hinon nga nakarga. Nakarga. Kaya naman ay mga kauban, tulumanon nga kabalauran. Nakaroon. Pero mugamit sila atong unang Kronikas 17:27 nga panalangin nga walay katapusan ang balay man taon to ni David nga gilig-on nga gipanalanginan sa walay katapusan giingon nila adlaw nga ipapalay kay ang adlaw lagi nga ikapito gipanalanginan man unya nag-ingon pod sila pagpare sa Numeros 23:20 amot og ganaan pa ba ni sila mogamit ana adto nga pamakadungog bugat na mga malamong tigpamayaw pero kami nga nakaibaw mi ana nagkatawa mi kay ug moingon na sila bugat matay gapas man lang nasa amo nakaron atong gipakita dili lugar nga nagkinapayas mi nang hinambog inyo bitong gisundan to amo sitas kamo gani basa adto og inyong gilista pagbasa gani na may inyong Bibliang Katoliko nga ang gipanalanginan niya sila dili ko makausap gipanalanginan niya sila katong adlaw ipapol na anong sila may gigamit muna mga malamong tigpaminaw na karon dinhi sa punto nga gingon na karon dinhi naman pud ang kabulyasuhan mga malamong tigpaminaw Brad Ronnie Karayo. Kay nganong namili sila nga ang adlaw nga ipapulay dinhi walay katapusan. Daghan mang walay katapusan dinhi. Balikan tarot Dili kay ang adlaw rang ipapahulay. balikan tarot to pagbasa ang gibasa ni Brad Cesar gingon. Ano karon ako buot na magatukod og usa ka balay alang sa ngalan ni Jehova nga akong Dios. Gani sa una ra man ning gamit-gamit katong atong mga kontra sila si
Kinsa ni Brad Macarayo nga Sila labihan. Noro Serrano, sila sila si Kuan Matias, mo to sila sa una. To si Eliate Magtrayo. Mo to sila sa una katong mga Seventh Adventist nga nakikinkwentro sa una diri sa ato. O yuan man to nako sa pagagawan Brad Macarayo. Si Ilaki Magtrayo, Eliate Magtrayo, naalang siya sa 70 si Adventist. Pastor Bianita, mo to sila. O niya, kato pa si katong taga Malitbog Brad Macarayo. Si John de la Peña, napato si Kuan kato si Unicotero, mo to sila nga mga Seventh Adventist nga nakikinkwentro sa PBCM sa una. Nga, ang baba ni kini ang taga Malitbog nga John de la Peña. abot og asa na ron siya buhi pa baka ron og unsa baka. Mm. John de la Peña wa gyud kalainas baba ni Mitchell Bendilio. Mao na. Karon atong balikan nga ato kung kamo nagpakighigalaay o unsay tawag ani magpapasabutay sa pagtulunan sa Dios, mo po na ang gibuhat ninyo, mo po na ang among gibuhat namo, mo po na ang among gibuhat ninyo ingon na anara. Pero nakita na to nga kung mubasa mig mga basaw dili na mo pangpunan nga magbuhat-buhat og istorya nga di maayo ay kay mao ba nay kadaghanan nga og ang matag usa nato di makapugong mga bungi beta na pag human nato wali di sa gawas abutangan din ta gumikan sa atong istoryang di mao na bahala tog muratag na sakitan pero nasibo sa Biblia di kay gipasakitan nimo nga wala ipasibo sa Biblia nagbuhat-buhat kag binakat nga istorya ha ato ra gong ipabati mo post kita kadiyot kay basig mo yun sila nga nagbinakat ta. Arita sa nanangutana gapon nila gani nga asay labaw ang pastor og ang kining gitawag og evangelist. Labaw kuno ang pastor kay nag-eskwela na sila og theology. Theology. Mga theologian na sila. Theologian na sila unya. Pero napon kuno'y evangelist nga nagtuon pod. Pero labaw gina sila kay nagtudlo man na si pastor Mitchell Bendilio kay di man ni siya evangelist. Pastor man yun. Pastor man gini. Labaw gini siya. Pero unsay gibuhat niya sa among magtutudlo kamo nga mga namati dinhi. Unya mingon din mo nga giatake kay kamatuoran man may. Di kung nanubag may nasampitan si Mitchell Bendilio. Ay di kamatuoran day si Mitchell Bendilio na nini tungod kay amo man lugar siyang giatake lugar og atake man di ay og manubag may. Nakatong yang gibuhat tinuod ito. Yato pabati Badrone nga kani kunong kuan ang ato kunong magtutudlo giasin o niya ato kunong magtutudlo gibulad ato ragod sa ning ipabati Badrone. Okay rin, atong ipabati o sa ning tingog sa pastor nga grabe nga tumutumo nga gihimo dinis among magtutudlo. Para pagpakita ba nga na tinuod abday si Mitchell Bendilio kay ato naman gitubag ni kay atake naman lugar sa ilang panghunahuna. Niya matod pa niya ang magtutudlo daw amo daw giasin niya gawas nga among giasin ang among magtutudlo ingon bagid siya nga amo daw gibulad ang among magtutudlo mga kaigsunan. Mao man ni ang usa nga sistema nga kini siya grabe gyud nga pagka matumok-tumuon ba buhat-buhat nag-istorya nga di mao niya ba nang gisugayag counter sa una nga basta lagi mamatay, amo na preserve man. I-preserve man ikono, ibulad. O butang ang asin. Ano, ambot baghag sila na yung mga matay kung mag-preserve sila glawas na yung tao. Ang ilang pag-preserve na asinon, bularon. Agoy, kangil, agoy, dakpon kas, kuhan ba, ahinsya sa gobyerno, kaya ang proper nga pag-preserve sa lawas, basta maron gina, butang ang formalin, butang ang bidisina. Pero, sa dili pa na ipabati Bradoni kaganiha at ganiha nakabati magyuta. Naingon sa basta naa ang espiritu ang bunga gyud diha naa gyud ang pagkamasinabuton, pagkamainan puson. Ana pa nya di gyud ka mga taki kay wala gud nimo ang espiritu. Nasa ato pa na kung nag-uban ang espiritu ani nila, natanaw na to dili gyud pud ni paghilamot yun. Dili magsulti makapasakit kay mapailumon gud kuno. Pagsulod gani nato katong nag-una naman siya pagsulod gani nato o pag gani nato tubagan siya naa karoy pagtulunan nga mag-ingon nga si Kristo di na mo balik na may among mga sagang di saggon unta to ninyo. Naunsa man to? Wa pa man mi adto kawali. Daan na mo gikulatan ninyo. Di pagsulod mo
Si Bendilio sa gani may among gikalingawan. Wala sa atong inyong sinultihan. So, kini karon, na nga, wala ta mag-away pinasikat sa kamot kay o kamot lisod man kay na ang sukdanan nato matag-usa dili man ta pungkol. Nay kamot matag-usa nato dili man ta gitawag og persons with disability, PWD. Dapat tay TL. Og naay mga anak pwede mo dagan. Na og di mo dagan, depende na si mga naunaan, pero kining ato away dili sa TL. Away dili sa kamot. Tungod kay kini, nadunggan man namo, istorya man, di istorya po ng among ipabati po. Anara. Pero ato nga wa lang ta magtumo-tumo. Na karon. Okay, atong ipabati Reverend ang ingon ni Bendilio mahitungod sa atong magtutudlo nga atong giasin. Unahon tining asin dayon atong gisunod dayon ng matud pagibula dayon nato sa master. Okay, doon na may nangutanan niya, Brother Nick. Caller niya. Ito pa rin siya yung caller niya. Matay naman na! Wala ko nakawala na nga. Yari kong Mindanao na buhi pa na. Kaya noon kayo yung paminaan ng mga tao. Ang inas mo sabi sa pagtindog na nadugaran ng gasin. Inas mo sabi sa pagtindog na nadugaran ng gasin. Ang amo lang magtutudlo kung saan kuno na pagtindog nga dugay raman kuno nang giasin. Niya. Murag asawa ni Lot lugar nga paglingi sa Sodoma og sa Gomora nga silutan sa Dios nga giinsaksyon nga dili mo lingi, nilingi may asawa, nahimong asin. Na ni barog man to nga nagtindog nga nahimong asin, pero ang iha unsaon pag barog ana nga ila naman na nga giasin. Ay di nakahigda labaw pa to si asawa ni Lot kay nakabarog nga nahimo lang asin. Kana di lang kay tumutumo, yama na gina siya nga sistema ba. Kana bang grabe na bito pag panamastamas, pagpuong na sa dungog ba. Lawas nga ni Paula naon ni mo pagistorya di asin. O tinuod ka nga nagalagad og Dios, di na mo gawas imong babaw tinuod gyud ka kanang nangalagad og Dios. Yaw gawas pa nga imong gingan na mo magtutudlo gi asin. Iya bang gingan nagibulad nato daw ni Reverend si Master. Yeah. Hello, Brad. May gabi. Buwan ba? Kailan bang ilang kukitwit kan ganina? Namilang ko, Brad. Kailan dito ang kikit ko kung baka nga sa langit. Pupuli ang manlalaban. Kamang Espiritu Santo. Manlalaban. Ang pangutana, kanang ilang Espiritu Santo, ito ang misteryo, kaladilang tawang pagpanlaban na laban. Actually, wala tayo na nagilugod. Inangat ilang templo karang ilang nag-preserve. Ilan na ibulan? Ilan na i-preserve? Ilan na ibulan? Bulad, Ang asin. katupong iyang caller siya, unsaon na pagkuan nga kalabira na diin po ka namudyo to, no? Unya, karon kay kini. Ang ngayon to, Brad Bacarayo, kay kalabira man to, di sa iya ha, isa wala na, di husto, na gibutang sa ilang templo, pero pagbutang. Pero, giasin. Giasin man na nila. Muna klaro tumo-tumo na karon kinira. Ingon ani nga sistema na inyo magitong labaw. Admitado magyud mo kay kamo ningon magyud mo tulod diyan man ang mga pastor. Kana mga pastor labaw ginanamo. Ubos yun mi. Pero na po mga evangelist nga nagtuon sab. Okay, nagtuon man basta kay labaw ang pangutana. Moingon ra ba dayon mo pagka himuan na bitaw pag tubag ang mga gipangbuyan ng istorya. Moingon na dayon mo nga isingki ra ba dayon ang ato ra ba ding tubag natos ato or nga mangutanas ato Di masingkit, bisan pagdili pa na tubagon, bisan pagdili mo himo ang mga ministro sa bisan pagtubag na, masingkit man gyud ngano man. Kung kamoy pasultihon basta nang espiritu sa Dios, ayaw gyud pangatake. Nya unsa man gibuhat ni Bendilio labaw wala ninyo? Unsa man na mapugna ni nas Bendilio karon? Inyo man ang kauban. Kay kung na ang espiritu sa Diyos, di man mga take, niya mamatay gibuhat ni Bendilio, yawa na itong na niya. Ang problema po, wala ra ba sa amo nga kami may musingki? Kamo ra ba man nagsikisingki ba sa inyong kaugalingon? Ngano man, kung dili pa kamo naghimo, si Bendilio mga taki man yun, ayaw mo pag-ingon nga, ningon nga, basta na nimong espiritu, iya ka sa Diyos, nakas pagka mapailubon, di ka buhay pag-atake, na si Bendilio nang-atake sa bibisin, naunsa naman na, wala masingki ang inyong istorya. Na, mau na, di ka mo rin nakasingki. Nagkaroon. Unsay imo po ni Bendilio nga gikontra na po niya ang kaugalingon og magtumo-tumo badro ni asa day ko no siya mo punta sa iya ra po nga pamatuod nga kung magtumo-tumo asa day ko no. Yeah.
Gabi yung bindilyo ko sukay ni mo, huwag sa tuwa rin nga, agoy, pagka-shots ka bo, naunay stari. Nawa niya, mo lagi nang sa 29-20s proverbio lagi. Ganina, gibasa tas contemporary English version. There is more hope for a fool than someone who speak without thinking. Nagtumutumo sa bindilyo, panamastamas niyang gibuhat. Kunya, kung siya pasultion, kining tao nga tigtumutumo, di gini makapununod sa gingharian sa langit. Ang paingnan, kalaglagan. Natanaan ta. Atong sang ipabati. Siya gi unang masyats kabo ani. You know? Kadang-kadang tumutumo so naghimo-himo kang istorya na puros binutbot. Onya, idea, nila nila na kay katunganan leader ka sa usa ka simbahan, unya magbuhat kang tumutumo igsoon. Usa ka na kapasidaan sa Dios na ang tao nga tigtumo-tumo maka-angkon yun o kalaglagan. Na. Labi na kuno ko sa ka-leader sa simbahan. Naunsa man is bindilyo nga nagpasidaan naman daan nga adto gid sa kalaglagan. Ngano man og wala pa sa nagpasidaan. Ang tigimo-himo kuno, kuno ang tigtumutumo kuno kana himo istorya binotbot, malaglagi kuno na ang pangutana karon kaysa man naghimo-himo istorya karon. Ha? Giasin kuno, gibulad. Tanawa ra na. Na busa gani na reaksyon sa atong mga membro Brad Macarayo, Brad Ronnie, Brad Romy, Brad Rene, Brad Cesar, Brad Gisrel, atong ipabati kay katong atong gibasa ganina no nga tubangon nato ni Iskala sa tagadit ba ni Pahulay murag sila bitaw nagwali siya sa dili pa nato ang atong mga ikaduhang porsyon no sa pagpanubag mamati sa tag-awit. Ang ato mamati sa tag mga priba kay kini niyang og mga taki basta atake kun sila kay mao may tinuod nang giatake na kita may nangatake di ta tinuod adi na baligtad nangatake man pud sila sa ubang reliyon adi di na pud sila tinuod na nangatake mas Mitchell Bendilio kay sila may tinuod diri pud nato ay di nawa na pud kanila ang pagkatinuod na karon ang katawanan mga mahal mong tigpaminaw niya ang usa sa among kauban imbis mo pamata sa Mitchell Bendilio o ang mga 70 Adventist dili makamata oy ngano man ni-react ang among kauban kay Mitchell Bendilio matridohon nagngita siya og kini ni ang katarungan nga naa kunoy igsuon namo sa pagtuo nga namatay padala siya text pero iargod tong maniobra ingon Dios Mitchell Bendilio paghuman siya imo po nang desisyon kay ngano ikaw may nahibalo pero sa nangaging mga adlaw gidaghan sa niya sa wala gyud koy undang sa pagbulgar lugar sa doktrina sa inutil nga Espiritu Santo og piki nga anak sa Espiritu Santo ako daw di kinanglamin tagpiki di ta masudlan bas katarungan kay ngilad pud kay pamation na ang piki mao man hinoy makapapiki sa dili piki karon wa kuno nabugnaw na kuno siya sa PBC kay do na kuno si Roger Valencia wa man kuno dad sa ospital gitubag bitaw na siyang asawa nga di tinuod na isa nabugnaw ko PBCM ko pero nakamata na ko mura ba og gisayt ang iyang istorya ni Mitchell Bendilio nga nakamata gid sa gumikas iyang pagpamata pabuang-buang po Dios Mitchell Bendilio daw gitubag man sa dili pa po na reverend kana mao na giingon kung pabation to kagana paminawan na katong depensa nga ningon natural gina silang mapanghimaka kinas gisulting Bendilio gibular giasinan nila magtutudlo kaya sila mga ministro guna na dili man na gyud ingon kay ginapribahan naman gyud si Bendilio bisan pa sa ikaduhang hugna tanawa gani sa ikaduhang hugna gani nagpamatuod siya naggamit na sa iya katong texter nga gikan kuno sa PBCM na pag-abot anak karon naprobahan gyud noon nga kusog kay sila magbuhat-buhat istorya unya kini si Bendilio mura di gyud kahibalo og sultig bot-bot kay niingon ko siya kanang tigtumo-tumo katay mo himo mag binot-bot nga istorya mura di gyud mamot-bot mura di gyud mamot-bot ngano iya di ingon basta leader simbahan dili gyud mahitabo nga ikaw magbuhat-buhat og istorya nga mamot-bot ka
na siya kay pastor man, di gini mahibalo na karon pangutana na so palman kay kanang gisubay ni Reverend. Karon, mapaminawan man na karon kay ang iyang gisulti, ang mo-prove ana karon ang asawa raman pod sa iyang mo'y nabugnawan kuno atong iyang kunong tester. Na ato sang ipabati itong nag-question o nangutana o dito sa iyang texter Bradone nga ang atong igsoon sa pagtuo namatay kuno niya, nabugnaw na siya sa pagtulon ang PBCM atong ipabati Bradone. Okay, atong ipabati, Reverend, ang katong mahitungod sa texter nga niingon nga si Roger Valencia, hinungdan, nga namatay kaya wala gidaw tabangi niya, mao to nga action siya o gingon nga mubiya daw siya sa PBCM. Yeah. Gutian Pastor, salamat kayo sa mga programa kay nahigmat ka namin sa akong pamilya. Gimbuon ko sa PBCM, ug ako nakita mismo na dili nila tabangan mismo ilang misyonaryo ang ebidensyaan na si Roger Valencia giatakira og asma, wala gani nila tabangi aron madala sa ospital, mao nga namatay, mao nga plano nako nga magawas na sa PBCM kay wala klaro ni nga pundok. Mga ison, kana sa imo na siya nga personal decision. Og nakita nimo na wari ni kale igon sa kana ni Brother Rogelio na kay kaila diri nga sa unang niari nga ni pahuway na pod Rogelio Valencia base na niya og igsoon or parente baka. No, ni pahulay na pod to. Pero og manay mong nakita, how it's up to you. Kay dili na ideal kay sa Juan 21, 15-17 ang Ninos Cristo, pagkaan ang akong karnero Pedro kung hindi gumawa ko. Pagkaan at timanan nga akong karnero Pedro kung hindi gumawa ko. Mao na nga, wak man din na nagatiman, at hindi natin noon nga nagbuhat sa kabubuton sa Diyos. Sino po? Iya diyon himuan og istorya nga ay mo po ng kabubuton, ay mo po ng desisyon. Pero nag-ingon siya sa mga nangaging Domingo, mga malamong tigpaminaw, nga iya gikunong pamathon ang mga tao. Buhat din siya og text-text, kinsa kay iya gisugo ato nga, ing anaon pag-deliver para musamot pagkabugnaw ang mga tao nga nagid ay nakamata. Daw be, mga malamong tigpaminaw, kay PBCE magkuno siya, daw be ang labing mabugnaw ana kay ang tagtungod man. Mao nga atong gibuhat nga dunay atong gikuan og interview nga si Mirna Valencia nga kana si Rogelio Valencia kuno nga iyang amigo ambot igon sana ni Roger Valencia maura man na mao ini tubag ato pamaton ang tubag ni Mirna Valencia mga mahalamong tigpaminaw. Mga kaigsoonan niya karon ang asawa ni Roger Valencia, si Mirna Valencia, o gato siyang pangutan-on tungod kay na may gisulti si Mitchell Bendelio nga si Roger Valencia daw ipasanggan sa mga membro sa PBCM. Wala daw dadaan sa hospital kay kung gidala pa, buhi po sa siyang hutod karon. O niya kini iyang gibasa kay membro daw kuno ni sa PBCM nga nagpahibalo kaniya. Niya unsa may imong ikasulti ni Sister Mirna, tinud man yung giingon ni Mitchell Bendelio nga wala dada ang imong mana sa hospital? Dili na tinuod. Akong gidala akong bana na si Roger sa ospital sa Northern Mindanao Medical Center. Kaya mauman na ang hospital din sa Cagayan de Oro, na hospital sa gobyerno. Pero ang doktor, iyang pabalik akong bana kay naa naman siya sa stage 4 sa cancer. Kaya sa una nga akong siyang gidala, hindi pa sidan-an ako sa doktor, nga lisod na ang gibati sa akong bana. Mao nga kadtong pagdala nako sa ospital nga gibalibaran ko sa doktor kay wala na sila mahimo, last na to na akong gipagdala. Ug karon sistema na ngay ikaduha pud nga pangutana kay naman ko'y giingon si Mitchell Bendelio sa pagbasa-basa niya sa maong text sa texter nga kana daw membro daw siya sa PBCM pero nabugnaw siya tungod sa sistema nga dili kuno gitabangan to si Roger Valencia nga imong bana nga nagmasakiton kay kung gidala pa to sa hospital daw karon untang tungura buhi pa siya unsa katulood kanang gisulti sa texter ni Bendelio o ni Bendelio mismo tinud na. Sa tinuod lang, ako si Mirna Valencia nga asawa ni Roger Valencia. Dili na tinuod kanang gisulti sa pastor
sa sabadista nga bakakon. Ang iya untang buhaton dili niya iapil-apil ang akong bana sa iyang kabuang. Kay dugay na nga namatay akong bana niadtong October 6, 2016. O nakapahulay na bisag unsaon pa niya bugnaw ang mga PBCM ngan hinog na sa doktrina dili gyud moundang sa pagtuo kang master. Una-una ra na niya ni Bindilyo. Unang-una, kanang nag-text o texter ni Bindilyo, kung tinuod ng PBCM, baka ko na sama niya. Ngano? Tungod kay ako iyang asawa o ako siyang bana. Wala man gani ko mabugnaw nga iyang asawa sa iyang kamatayon. Siya na hinuon nga walay baho o igdili niya igunsa. Kahilas baya pud nilang pamation oy. O wala naman tayo mahimo sa pagtinubagay sa mga ministro sa PBCM, tali ninyong mga sabadistaha mo, dili ta magbuhat-buhat o istorya kay kanang akong bana, gidala na sa ospital, pero wala tayo mahimo kung kuhaon na sa Diyos ang kinabuhi na hinulaman sa akong bana. Nakita na to, nadungog mga kaigsunan, no? Oo. Moto'y panubag ni Merna nga, magbuhat-buhat ng istorya niya, o PBCM pa lugar to. Kanong mabugnaw man kuno siya, parehas lang kuno na ni Mitchell Bendilio nga, buanga na nga, pastora na. Og wa na tayo mahimo daw sa mga ministro sa PBCM, di lang ta magtumo-tumo og istorya, kay nganong mabugnaw daw siya, dapat siya mabugnaw, kay siya may asawa. Na wagani kuno siya mabugnaw. Sila na hinoon nga walay baho ni unsa. Nakita nato mga malamong tigpamin ang estratehiya ni nila. Nakaron, niya pa ang dugang payag ni Merna Valencia nga atong mapamatian gyapon niya. Ug unsa pay imong ikadugang bahin nining tunguran Sister Merna nga kining gisgutan ni Mitchell Bendilio nga gibasa niya ang text sa maong membro daw sa PBCM niya, iarap giding gituhan nga mauli ang sistema. Kigwa pa niya tuhi, dili man niya ni on air sa dinhi sa radio DXDR Pulog City. Nakaron, kinini ang iya mong yung ipalutaw nga wala gid daw tabangi nato ang imong bana sa pagsakit niya sa pagdala sa hospital. Nganong nagsulti man sila nini, unsa may imong ikasulti bahin sa imong pud nga kaugalingon? Ikaduha, madaot mayapod ko kung pasagdan ako akong bana. Kay ako naa sa usa ka BHW dinhi sa barangay San Antonio saan Misamis Oriental. Unsa man po nang gitawag og BHW nga nahimo kang BHW dito sa barangay San Antonio sa Misamis Oriental? Mao na ang barangay health worker nga motabang sa mga masakiton kung kinahanglan og tabang. Mao na ang among pagabuhaton kung adunay moduol namo amo ginang tabangan. Kami adunay obligasyon. Ako na adunay moduol namo nga masakiton nga mangayo og tabang amo gyud tabangan. Labi na kung patod o magpauban sa ospital. Kana lang gani hunahunaan ninyong mga tigpaminaw. Mutabang man gani ko sa laing tao, ang ako na hinuong bana maoy dili na ko tabangan. Nga dili ko mangitag paagi. Pagkaluoy bapod sa akong bana kung ako siyang pasagdan. Musa dili na tinuod na ang PBCM walay tabang kay naay itawag nato og kinabangay. Basta naanay kakulian apan unsaon pa man nga naaman sa Biblia nga ang madunggan ninyo ribirin nga ang kinabuhi sa tao tinagalan sumala sa Hub Kapitulo 14 versikulo 5 nga nag-ingon samlit ang iyang mga adlaw tinagalan ang gidaghanon sa iyang mga bulan anaa kanimo ug ikaw nagbutang og mga utlanan kaniya nga dili niya malabang
Busa wala tay mahimo kay pagbuot naman na sa Dios nga niabot na ang panahon nga gitagal sa Dios sa kinabuhi sa akong bana. Nga taman ra siya ni anang panahona. Okay, atong nadungog mga kaigsoon, mga kaigalaan, ang sentimento ni Sister Merna Valencia na Atong nadungog, mga malamong tigpaminaw, di pa ba to basta-basta? Sayon ba tong pagpanubaga nga murag nasakit siya sa unta patay naman ang iyang bana, magwalin lang unta sila, dili i-apil-apil. Kaya ang tuyo man, o walay programa na mo nga naningkamot mi. Pasalamat na kang Nikki Hermias Badrone, no? Nga ang atong oras, alas 12 pa dong alauna, unya sila ang dunay separate contract nga sila'y mobayad sa para sa alauna pa dong sa alas 2. Kay kung wala bitaw ning atong programa, unya ing anaon ta sa mga sabadista, na mabuta nga wagi hinungdan dahil ning PBCM, no? Kay pasagdan gidi ay nila ang ilang mga masakiton. Kay mura man tagi wad-an na nilag buot nay daghang programa sa gobyerno sa pagtabang, unya di gyud dad-on nato kay atong lunusan sila sa pagtabang. Niya kato ka nga membro sa PBCM kay BHW man to sa atong barangay San Antonio. Ang iyang asawang Roger. Ang iyang asawang Roger Valencia, mutabang mga kuno sila sa lain, ya pabakunong bana, di siya mangitag paagi, pagkaluoy po daw nga pasagdan iyang bana, tanawaran ng ilang sistema. Nakaron, dinhidayin ta sa usapod ka reaktor nga si Richard Ganyaman, nga mo gyapon mga malamong tigpaminaw, nasuito siya nga gidalagid si Roger Valencia, nga bana ni Mirna Valencia, sa ospital. Gani, napod siya comments nga iyang kaugalingon po niya, inyong patalingwan sa kinabuang ni Mitchell Bendilio nga inyong napamatian nga nadunggan kaganina niya, atong patalinghugan. o karon ani ay miduol ka nato, no, mga kaigsoon, dadon ang ako. O unsa pay ipay imong ikadugang bahin ning tunguran, Sister. Ato sang ipahigayon, no, ang atong kuan kini ang interview kay murag tungod sa kadaghan ba masagol, no, atong pamation, mga mahal na mong tigpaminaw. O karon ani ay miduol ka nato, no, mga kaigsunan, sa human nato nga gikuhaan nato og reaksyon ang asawa ni Roger Valencia nga motubag sa pangalan si Mirna Valencia. Kinsa atong ngalan o kinsa imong ngalan, Brad? Ako tuod si Juan Reveren, Richard Kanyaman. Unsa may atong tuyo nga miduol man ta dinhi karon? Muriak lang ko bahin sa gisulti ni Mitchell Bendilio. Gawas nga iyang gisgutan ang kamatayon ni Roger Valencia nga bana ni Mirna Valencia nga buhi paunta ko no to karon kung gidala pa sa ospital. Natubag na sa asawa ni Roger Valencia nga gidala diay sa ospital ang iyang bana nga si Roger Valencia og nasayod pud ko ana nga gidala gyud sa ospital ang iyang bana. Ang akong reaksyon mudawat diay ni si siyag sulti nga tumutumo istorya nga way klaro o text nga way klaro. Kusog ra ba ni siya mubasa sa Biblia nga nadunggan ako sa inyong clipping, Sir Beren, nga sa Exodo 23:1 daw nag-ingon. Unsa man daw gingon sa Exodo 23:1? Dili ka mudawat sa balita nga bakat dili mo ipataral ang imong gamot uban sa dautan aron dili mahimong saksi nga bakakon. Karon nataral gyud hinoon siya sa bakat nga way klaro. Unsa man ang uban pa nga reaksyon nimo, lugar, Brad, Richard Kanyaman, sa imong pagduol? Katong bahin sa iyang gisgutan ni Pastor Bendilio, bahin sa kang master nga namatay kuno tungod sa pagkapalahubog o pagka-hinabako, hilabihang bakakuna. Kay nga naman, atong nadungog mga malamuting paminan, Chris Mitchell Bendilio, ang gikamatyan daw kuno sa atong magtutudlo, Brad Macarayo, Brad Ronnie, tungod manggod kay palahubog kuno, unya hinabako. Kay daghang mga texter nga iyang gipangbasa ba,
lipay din siya, komentaryo dayon. Muna nga, pamathon lugar nila ang PBCM. Kay ugmao ni tinuod, kini si Richard Ganyaman, suhito ni. Pero iyang gitugan, og ang paghubog-hubog ba ni Master, og ang pagtabako ba, may gikamat yan. Unsay gingon niya ni Richard, hilabihan ko nung baka ko na ato ipadayon. Ato ipadayon, mga mahal na mong tigpaminaw. Man nga nakaingon ka nga bakakon. Kay kun mao pa, tananglit, dugay ako nga na membro. O dugay man ko na membro dinhi sa pagtulong ng PBCM, niundang na unta ko kung kana tinuod pa ang iyang gisulti. Dili ko makuno kay dugay na ko membro sa PBCM. Kanus amanday ka nagsugod sa pagka-membro sa pagtulong ang PBCM? Sa pagkatinuod lang, bata pa ko miabot o na membro din sa pagtulong ng PBCM. Ang akong edad, mga 8 anyos tingali ko, miabot ko diri sa PBCM. Og hantod karon. Og ibong mga ginikanan na membro ba sa niining pagtulunaan sa PBCM? Oo, membro silang tanan. Membro ming tanan, apil akong mga uyuan, ugyaan na membro. Taga Surigao mi. Among kagikan, taga Leyte. Kanya, nabalhin mi sa Surigao, dito ko na tao sa Surigao. Og na membro mi din 8 anyos akong edad. Unya, unsa may imong reaksyon? Kay sa tinuod lang, wala pa mahitabo nga may pahulay si Master. Dugay na niya nga gisulti sa iyang pag-ibanghilyo nga akong napaminawan nga nag-ingon. Mulakaw ra ba ko? Pero sa akong paglakaw, dili na ko dadon ang akong lawas. Kay kung dadon ako ang akong lawas, daghan mong mangita. Mao nga ibili na ako ang akong lawas aron dili na mong mangita. Ug dugang pagid nga bangilyo ni Master. Ana siya. Pero kung mulakaw ko, ayaw ba pasamari ang akong lawas kay wala na rabay lain nga lawas nga gikasaaran. Magunsa na lang unya. Unsa na lang unyay akong balikon. Mo nga si Master hangtod karon wala gyud makapilaw og medisina sa pagbalsamar or wala gyud mabalsamar ang iyang lawas. Karon unsa pay dugang ebanghelyo ni Master nga imong nadunggan kay dugay ni maday ka nga na membro unya imong gisulti nga mga 8 anyos pa ka kabatan-on o kabata sa imong pagka-membro ni Master, ubay-ubay lagi ka nga naibaluan sa ebanghelyo ni Master. Kay unsa ba ang ubang ebanghelyo ni Master? Nag-ebanghelyo pa si Master sa iyang pag-ingon. Timan ninyo, daghang Master sa tibuok kalibutan nga nagpatutuo nga mao'y tinuod pero nangamatay og pulos nga baho. Pero timan ako ray Master, unya nga dili mabaho. Ug ang sulti ni Master, mahimong tinuod, kay wala man siya magatilaw. O pagkabalsamar, ang iyang lawas wala man mabalsamar. O wala po siya magatilaw, medisina sa pagbalsamar. Pero kining pastor, nga pastor kunuhay ni Kristo, nga naa sa 70 Adventist, kung Sabadista, kilabihang buhanga, ngano, tungod kay matud pa niya, Reverend, nga nagingon, gibulad ko no nato si Master o giasin. Hilabihan nga pagka mapanamastamason nga tao. Pero karon pa ko kadungog nga daghan mo tang relihiyon nga inyong naengkwentro. Pero dili man ning nana o sinultihan. Pero bisan pag-unsaon niya pagbugnaw sa mga membro sa PBCM, dili gyud mabugnaw. Kay ebidensya na lang, daan. Asa ka kakita og tao nga dili balsamaron, tanawong tag dili ba manimaho. Pero si Master tinuod gyud. Tinuod gyud nga wala mabaho si Master. Hinuon dili man nato ipamugos sa tao kung tuo siya og dili. Basta kay kini nga istorya o bangilyo niya o tinuod gyud ni. Okay, nadungod nato mga kigsunan ang testimony o reaksyon ni Richard Ganyaman sa Mga mahal na mong tigpaminaw, nasayad si Richard Ganyaman nga ang gikamatyan
matod pa nila ang paghubog-hubog ug ang pagtabako isa di na tinuod kay dugay na kuuntang niundang og mauna na pamathon man niya unsaon niya pagpamata mga malamong tigpaminaw nga ang iyang trabaho nga pamathon magsultig tinod puros man binutbot na pagyoy kabuang ani daw pastor sa Seventh Adventist nga pastor kuno ni Cristo kunuhay nga matod pa niya nga ang amo kunong magtutudlo giasin unya gibulat unya tanawa di nakabantay. Mo nang reaksyon sa atong kauban sa gisulti. Kana ra ba kamo nga ko na ubos ra ba yung taon mo ni Pastor Bendilio unya nag-ingon ra ba mo nga matud pa sa inyo ra bang prinsipyo nga ang katong nahimo na ginhinoong tinuod ng PBC mo gang inyong prinsipyo sinultihan mo ato hinoong paumahan kay matod pa ninyo basta ina na maging ilhanan sa kamatuoran at akihon maging siya na karon nagsigig pangatakis Bendilio nagsigig panguliksyon sa mga binutbot na pag-abot na karon dito sa mga cooler og texter katong giingon dahil niya nga si Master Kuno ang namatian kuno ang pagkapalahubog o niya ang pagkahinabako dito man to sa mga cooler o mga texter mo to nga ang usa sa miyembro sa BBCM, sakop sa BBCM, nireact na kay mga binutbot man ang mga text og ingon man cooler ni Mitchell Bendilio nga gidawat pod ni Pastor Bendilio nga binutbot man unta na. Okay, una gud siya nga nagbutbot ni siya wa man na makalabera na ara man na sa ilang templo. Ilang man nang gi-preserve, ilang man nang giasin. Pero nahibalo nas Bendilio ana ka na binutbot kay dingo man din siya asa dapit ang katomatik tumot istorya. Alaglag na ade. Dingo na sa malaglag magipugwan mo na aron mga mahal mong tigpaminaw kay gibulat man lagi di. Kini lagi magtumo-tumo tanan naa mi ana kamo nga mga Seventh Adventist atong hinayon nakadungog mo magbuhat-buhat mi ang nag-istorya na iyamong mga referensya inyong mga basahon. Unya nahadlok mo mutubag kay unyag isingki ang ilahag tubag dito sa ilaha sa mga kuan cooler katong texter. Na giinsaksinan man mo diri sa basahon daghan man ni usay malipat na lang ta sa pagkuan ug asa ni nato mapangita karon. Pero samtang nangita po karibin ang atong ikasulti nila kini ra bang gihimo sa mga ministros PBC ang pagtubag ra ba ni kung wala may nabatian wala gitubag na mahitabo pero doon na may mabatian na witkan mi na masagal mi witik unya mo witik pud mi na masobrahan ang saon pa man giwitkan man pud mi na sistema pero wala gyud mo slide sa among witik sa amo ana focus mis doktrina ingon ana gid ang among batasan ingon ana ang among prinsipyo unsa walay tubagon na mahitabo ug walay tubagonon ingon ana parehato miagi nga nanubagin mi obvious nga mga wali unsay nahitabo giingon nga balik-ad ang nagdoktrina nga si Kristo dili na makita og dili mo balik o di motong among gitagaag importansya pagtubag na wa man i-sustain di wala po tamo padayon po na ato kay ano man gito pag naman ato. Nakaroon basahon nato unsay kahadlukan ninyo mga kigsonan nga daan man nag-ingon si Ellen Goldwhite dinhi sa mga itabo sa katapusang panahon. Sinunat ni Ellen Goldwhite pahina 77 ningon. Akong awagon gatong nagaangkon nga nagatuo sa kamatuoran sa paglakaw sa paghiusa kauban sa ilang kaigsonan. Ayaw hatagi ang kalibutan sa paguna-una nga kita nagpalabi sa kasigpit nga kita wala kahiusa nga dili man nagsama ang atong pagpanudlo likay ang pagkabulag-bulag na kasalanan din na namo mahadlok mo muna diha nga og na mangutana tubaga di kay maghadlok-hadlok ta mura bitaw sila nanumangil na nga kitay nangutana ato nga makabati man di makitaan man namo ang istorya ninyo ug naa nasibo ba boy no basig mo sila nga nilikay nas gamay ang oras na to, kuha na, tinidi ang 5 minutos na pag alas 2, mamani nga atong makontrol nga matubag ni, kay di matubag mo sila, nangitag alibay. Kining atong balikan pagbasa ang ikaduhang Kronikas 2:4, kay Pasig di na hinon ni nato matubag, no? Nag-ingon din ano karon? Ako buot na magatukod og usa ka balay alang sa ngalan niyo ba nga akong Dios. Aron kini ihalad kaniya og sa pagsunog sa tubangan niya sa insenso sa mga mahumot nga mga panakot og sa tinapay nga igabutang sa tubangan sa Dios sa kanunay
Og tungod sa mga halad nga sinunog buntag og hapon, halad nga sinunog buntag og hapon. Sa mga adlaw nga igpapahulay, og sa mga bag-ong bulan, og sa mga tinudlong pista ni Jehova nga among Dios, kini mo'y usa ka tulumanon nga walay katapusan sa Israel. Nganong nahibaw mo nga ang adlaw igpapulay ra maoy walay katapusan. Hasta man tong halad nga sinunog ingog walay katapusan. Unya kay wala may katapusan, wa tapusa. Mo man eh. Makakitag panalangin, ipanalangin ng adlaw ipapulay. Di man to may maotong unang Kronikas 17:27, Numeros 23:20. Nakaron, kining halad nga sinunog mga mahal na mong tigpaminaw, bisag giingon ni walay katapusan, na istorya sa Biblia nga ang pagsunog sa gitawag og Sodoma o Gomora, ang pagsunog niya na gitawag na og kalayo nga walay katapusan, walay pagkatapos, sa English sa eternal fire. Na ang karon mga malamong tigpaminaw kay wa may pagkatapos tong kaliwa. Sige pa dik siga-siga ron ang Sodoma Gomora ay ang Prueba Bradone. Okay, basahon ako rin ang English King James Version sa Jude or Judas chapter 1 verse 7. Gingon. Even as Sodom and Gomorrah and the cities about them in like manner, giving themselves over to fornication and going after strange fleas, are set forth for an example, suffering the vengeance of eternal fire. No, ang silot daw nga gihatag sa Dios kanila gitawag og eternal fire. Kanang kalayo nga walay pagkatapos, sige dik sigaron ang Sodoma ug Gomora. Ehemplo na ha, ehemplo na. Busa kining giisgutan diri nga bisan ang halad nga sinunog walay pagkatapos, gitapos na oy. Gitagna na ayon ang usa sa mga prueba nga gitagna ang gitawag Brad Cesar og kining halad nga sinunog nga gitagna nga tapuso na hain ang usa sa mga sitas. Basahon ta rin na nakasulat sa Salmo sa iyang kapitulo 51 versikulo 16. Kay ikaw dili malipay sa halad nga unta igahatag ko kini ikaw walay kay muot sa halad nga sinunog. Oh, nakita na to. Nga dili na daw siya malipay nga unta igahatag kini sa Dios. Nga katong halad kay ikaw dili malipay sa halad nga unta igahalad ko kini. Ikaw walay kay muot sa halad nga sinunog. Wa na day kahimot ang Dios sa halad nga sinunog. Gawa sa 51:16 sa Salmo, Brad Jezreel. Hain pa sa gitag ng halad nga sinunog. Bisag ingog walay katapusan pero gitapos na. Niyatong basahon diri sa nakasulat sa Oseas yang kapitulo 6 bersikulo 6 gingon kay ang kalulot mo ay gikinahanglan ko ug dili ang halad ang kahibalo mahitungod sa Dios labi pang gikahimutan ko kaysa mga halad nga sinunog. Oh, nakita na to, labi pa niyang gikaymutan ang kalulot kaysa mga halad nga sinunog. Pagabot naman sa atong Ginoong Kristo, dili ni instant mga malamong tigpaminaw nga diha gipuhas niya ang halad nga sinunog, iya sang gipatuman, pero niabot na gyud ang ultima ora nga gipuhas niya ang halad nga sinunog. Bisag na sa unang Kronikas 2:4, ikaduhang Kronikas 2:4 nga gitawag nagwalay katapusan niya hastang adlaw ipapuli na apil man daw sa inyong pamatuod nga walay katapusan, dili tapuson ayon ang prueba Bradone. Ani ari ba basahon ko sa panahon sa atong Ginoong Kristo wala diha dipatuman ang maong kasuguan nga pagtapos sa kini mga halad nga sinunog. Mateo 8:4 gingon dinhi og si Jesus mingon kaniya, bantayo baya nga walay bisan kinsa nga imong suginlan. Hinuon, umadto ka og magpakita ka sa saserdote o gimoa ang halad nga gisugo ni Moises ingon nga pagpamatuod ngadto sa katawhan. Oh, iya pang gipasugo ang halad nga sinunog pero niabot ra gyud ang panahon nga ang halad nga sinunog nga gingog walay katapusan, gitapos na sa pag-abot na ni Kristo Bradone. Oo, niya sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 13 ang prueba. Lumakaw kamo matud pa ni Kristo, tun-in ninyo ang kahulugan niini. Maoy kahimutan ko ang pagkaluoy, dili ang paghalad kay ako miyani dili sa pagtawag sa mga matarong kundi sa mga makasasala. Ang sayo ni Kristo, maoy gikahimutan ko ang pagkaluoy, dili ang paghalad. Oh, di gitapos ang adlaw naman nga igpapahulay gitagna ba Brad Bacarayo nga gitapos ra pod. Bisag ingog walay katapusan mo ni nga
Diya ta nagsibag nga ingnon din ninyo nagtuis. O dinhi atong pagabasahon sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 10 ang angtod 14 ang atong pagabasahon sa Biblia Katoliko atong pagabasahon. Pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo kamo mga pangulo o katawhan sa Jerusalem. Sama kamo sa taga Sodoma o Gomora nag-ingon ang Ginoo walay dili. Alang kanako ang daghan ninyo mga halad tuan na mo ning tagna gipulan ako sa mga halad nga mga karnero ganyang gisunog ug sa mga tambok sa mga mananap giluod na ako sa dugo sa turong baka ug sa nating kanding sa nating karnero ug sa mga laking kanding. Kinsay nagsugo kaninyo sa pagdala ni ining tanan kato na ini katuman na lugar ana inig simba ninyo kanako ayaw na kamo pagtunob sa akong templo kung magdala pa ng mga halad kay dinhi na nagadawaton tagna man ni ayaw na kamo pagdala sa mga halad nga walay kapuslanan wala ako'y gusto sa insenso dili na ako dawaton ng inyong pagsaulog sa bagong bulan kung sapay dili na dawaton sa adlaw igpapahulay ug ang inyong pagsimba ang inyong mga bag-ong bulan ug ang naandan nga mga pangilin ngilad na alang kanako gisamukan na ako o gipul ana niini dili na dawaton sa Dios mga halad nga sinunog ingon man ang mga pangilin mga bag-ong bulan og labaw tanan ang adlaw igpapahulay mo na tagna nga dawaton Busa si Kristo sa panahon mga malamong tigpaminaw wala na manumbaling sa adlaw nga igpapahulay pati ang iyang matinud-an nakasabot na. Siyempre Babradone. Diya sa 9:16 sa Juan Reverend sa Kristohan ng katilingban nga Biblia, gingon pipila sa mga parisyo mingon dili gikan sa Dios kining tawhana si Kristo gipasabot nila kay wala siya manumbaling sa adlaw sa pahulay. Wala si Kristo manumbaling sa adlaw sa pahulay pero pagtuo sa mga Sabadista sa una nagbantay sa adlaw Sabado kauban nila ni Mitchell Bendilio kinsa pa dili gikan si Kristo sa Dios kay wa siya manumbaling sa adlaw kay papulay ang mga tinun-an nanumbaling Babradone. Wala sama kang Kristo wala pa manumbaling ang mga tinunan ining adlaw ipapahulay sa Sabado. Kolosas 2:16 sa Kristohanong katilingban nga Biblia mga kaigsunan matud pa ni Pablo ayog tugot nga sawayon mo tungod sa matang sa pagkaon o ilim mo tungod sa inyong walay pagpanumbaling sa bisan unsang pista sa bagong bulan o sa adlaw sa pahulay. Di klaro nga wala na sila pagpanumbaling mga malamong tigpaminaw pero matod pa nila Bradone kanadang Kolosas 2:16 kining gitawag na og seremonyalo binulan nga pagpaulay o tinuig nga pagpaulay pero ang sinimana nga pagpaulay nga maong Sabado wa kuno na undanga tinod ka Bradone sa ubang version sa Biblia sama sa easy to read version sa pagpahayag tanang pangingon nila nga ceremonial dili na tinuod nang ira bang isuporta na ang ira bang libro nga 70 Adventist Believers First Biblia kining Kolosas 2:16 nasuod dinhi ang simana nga pahulay niya Colossians chapter 2 verse 16 sa Biblia nga easy to read version so don't let any person make rules for you about eating and drinking or about Jewish costumes festival New Moon, celebration, and Sabbath days. Sa footnote, Sabbath day, 7th day of the week was a religious day for the Jews. So, matinaw, makining Kolosas 2:16, ang gingon din nga matod pa ni Pablo, wala na sila manumbaling, kini nagreferado sa ikapitong adlaw sa simana. Unya, sa Tagalog pagdiribe ng Kolosas 2:16, sa Biblia Katoliko nga Tagalog, matod pa ni Pablo, kaya huwag na kayong pasasakop sa anumang tuntunin tungkol sa pagkain o inumin tungkol sa kapistahan o sa bagong buwan o sa araw ng pamamahinga. Huwag na kayong papasakop. Munang wa may magpasakop mga malamong tigpaminaw. Dagan pang mga sitas nga angay natong tubagon. Napay Lucas 4:16, no? Na ato ng tubagon sa sunod kay ang oras nahurot naman o miabot naman. Ang magipanginaot nga nalamdagan kamo sa kamatoran og dili kini matang sa pagtuis og pagpamatuod lamang namo og nagsagang lang mi sa matag doktrina nga giaway o gikuraw dinhi sa mga ministro sa PBC batok sa ilang doktrina. O gabot na mga oras ang alam na lamang sa magtutulo Master Tomas de Unisino kini ang iyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio Salasab sa makaubang evangelista o ministro. Kinusab si Brother Hermogenes Macarayo. Kinusab si Brother Rene Telebrico. Kinusab si Brother Giselle Macarayo. Kinisab si Brother Cesar Pateo. Kinusab si Brother Romira Macamo. O kinusab ang inyong igsoon evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon hangtod sa sunod gayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.